Numero 1 Tatak RMN. Okay, mga igsuon, mabag-ohan na pud mo ron sa atong tulumanon kay nakahukom ta nga mubalik ta sa atong Cebuano version nga tulumanon sa ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Niining unang segment no unang edisyon sa tulumanon ni Veritas nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Ato yung nahukman nga mubalik na punta sa Cebuano. Og ang atong Tagalog version recorded lang, himuon lang nato sa balay. Dayon atong i-upload diha sa internet. So naagihapon tay Tagalog version. Pero diri sa atong tulumanon sa RMN Dipolog no DXDR 981 AM balik sa ta sa Cebuano o Bisaya no. Oh, last year no, miaging tuig Tagalog man to, no? Di ba? Ikan jud to Enero paingon Disyembre Bisaya to o Cebuano. Apan karon niining bag-ong tuig no sa 2014. Balik na puta Cebuano o Bisaya no. Usa sa hinungdan niini kay no sa usa ra ko ka tuig nga Tagalog, medyo hinay-hinay pa man gihapon ta magtagalog. Mao na nga mobalik tas Bisaya pero naagihapon tay Tagalog version no pero ato lang himuon daan no diha sa atong naman pud tay recording sa balay ato na pong i-upload diha sa internet parang doon na po'y mga Tagalog nga atong maserbisyuhan ining tulumanon nga giulukan ang kahayag sa pagtuong Katoliko nga sa Tagalog pa ang liwanag sa pananampalatayang Katoliko. Okay, sa gihapon kining ubos nyo nga lagad no Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, mao gyapon magiguban kaninyo sa mong tulumanon. Og niining atong 2014 nga edisyon ato pong ibalik tong katong style ba nato ba sistema nato nga modawat og text messages. No? Text messages pero unya-unya na lang siguro mga mga alas 12:20 no mga 20 minutes na tong discuss din sa atong tulumanon. Pwede na mo mag-text ang atong cellphone number kini lang ako ang kining mobile no ayo lang sa istasyon no. O kini lang ako ang ihatag ninyo ang akong tuyo ani nganong ang ako ang mobile parang pananglit og naagali mo yung mga pangutana nga maawahin na no makauli na ko sa balay mabasa gihapon ako then maandaman po dayon nato siguro pagkasunod programa nato o sa Domingo kung dili nato matubag no kay kung naamoy mga pangutana karon di nato makaya nga masulod jud nining usa ka oras o sa katak ng tulumanon nato dinhi syempre atong ipa-oktaba na po no ipaunya na po no o kana o gamutugod gihapon ng Ginoo nga magpadayon kining atong tulumanon. Okay, ang atong cellphone number no naka-globe ta karon no sa miagin naka-smart ta karon naka-globe ta
0906-335-6161. Atong usbon? 0906-335-6161. Mao na ang atong mobile number, no? Pwede mo maka-text din ha. Yan, unya na ta musugod og basa og mga text messages, no? Pangutana. Mga after 20 minutes na, so mga 12:20. Mga igsoon, nining unang edisyon sa atong 2014 nga edisyon sa Tulumanon ni Veritas ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Mubalik po ta sa tema, may labot na sa kaning dugukan yung kaing tema na to. Nga gitawag na tog pinakauna po ning issue, may labot na sa pagtuong nga mao po'y hinungdan nga biyaan unta ni Veritas ang tinuhoang Katoliko. Kay sa ako nang giingon ninyo, deser ko sa wala pa ko mahimong tigpanalipod sa pagtuong Katoliko o Catholic Faith Defender, nauyog man gyud ang akong pagtuong Katoliko ni adto. Sa ako nang giingon ninyo, hapit jud ko mobalhin og laing tinuhoan o religion. Hapit jud ko maiglesia ni Kristo, no? Kanang gisugdan ni kapatid o igsuong Felix Manalo ni adtong 1914. Kay naamay nag-invite na ako, no, akong higala. Di lang nako tas-o ng istorya ana. Kay ang hinoon kahibalo ko nga ang uban ninyo nga nasayod na nako. Hibalo na, no? Hapit jud ko maiglesia ni Kristo. Siguro bisag di pa na ako na hisgutan. Kahibalo naman siguro mo sa kayo mga hinungdan, no, di ba? O pagtulunan, no, daghan kayong mga pagtulunan sa Katoliko nga wala masabti nga niadto wala po'y nakahatag na ko og kahayag, no? Wala yoy nakahatag na ko katin-awan. Mao nga habit ko mabalhin ana. Pero wala po tumadayon, no? Wala tumadayon kay naapod to'y laing amigo nako nga gipakuan ko, gihatagan ko og kanang Plain Truth Magazine, no? Plain Truth Magazine, lain po ng tinuhuan nga ang founder ana si Herbert Armstrong, no? Herbert Armstrong nga ang ilang pundok gitawag og Church of God, no? Worldwide Church of God. Dayon sa dihang nagbasa-basa na kog Plain Truth, nagagani naka-subscribe po ko sa ilang correspondence course. Naka-Bible study jud ko sa ila through correspondence course. Gani nahuman ako ng kung wa ko malimot 32 lessons, no, sa Worldwide Church of God. Nahuman ako na with kanang mga examinations kay naapod sila ipadala nga exam kung nakuha gyud nato ba ang ilang gipanudlo og kani dagko kay ko grado ato. Dagko kay ko grado ato kay ganahan man jud kay ko, no, interesado jud kay ko og sa dihang nahuman gyud nako to akong gitandi ang mga pagtulunan sa Iglesia ni Kristo og kadtong kang Herbert Armstrong sa Church of God, no, worldwide. Akong gitandi mas ganahan man ko, mas mobilib, mas mutuo man ko atong kang Herbert Armstrong. No nang wala ko madayon jud balhin sa Iglesia ni Kristo og ang akong balhinan unta kanang Worldwide Church of God na pod, no, hapit na gunahon na naku atong mabalhin gyud. Pero wala pod madayon kay atong mga higayon na nakatambong taog Bible seminar nga gidumala sa Catholic Faith Defenders nga usa sa mga speaker ato. Gani naapoy seminar karon, no? Umaabot pitsa 10, 11, no? Pitsa 10 ug 11 o 9 10 ba na 10 11 mo anhi, no, si former mayor sa Talisay, Cebu, no, Socrates Fernandez nga kanhi usapod ka Seventh-day Adventist na usa ka Sabadista. Taas po itong istorya ni former Mayor Socrates Fernandez nung anong nahimo siyang Katoliko, no? Itong pag-ani niya diri, itong nag-conduct siyang Bible seminar ni sulay ko og apil. Og nahingang ako, medyo na shock ko kay kadtong mga tulo ka pangutana nga akong
nahibaw-an gikan sa tinuhuan, gikan sa Iglesia ni Cristo, gikan sa Worldwide Church of God ni Herbert Armstrong. Particularmente kining atong himuong tema karon, kining issue mahitungod sa larawan. Natubag man sa maong seminar o satisfied kay ko nadawat yun ako ang tubag. Dayon katong mahitungod po sa purgatorio, kana mga dagko kaibang mga pagtulunan sa simbahang katoliko nga natubag o satisfied yung kustubag. Then kini pong mahitungod sa mga santos nung anong mudanguptag mga santos nga giingon man diya sa Biblia nga usaretig pataliwala. Satisfied gihapon ko sa explanation o katubagan. Mao nang ni kaingon kung inaaman day tubag ang katoliko ana. Nya gani ang gihimong instrumento sa Ginoo nga mahayagan ko dili pagyud katoliko kanhi. No, imagine Seventh-day Adventist go to si former Mayor Socrates Fernandez, gali akong giila na siyang usa sa akong mga mentor, no, sa Catholic faith apologetics o Catholic faith defenders, no, mga igsuon, no. O mao na nga iko gikan pagyud sa dili katolikong tinuhuan ang gigamit nga instrumento sa Ginoo nga makasabot ko, natagaan ko og kahayag. No? Unya, ni-desider ko nga, oy, naaman day tubag. So, like kuno kog appeal gyud sa grupo, appeal sa Bible study sa Catholic Faith Defenders, o tuod man o mga igsuon, hinay-hinay pod tanan ang akong mga pangutana na tubag o gani na zero pangutana, wa na gyud ko'y pangutana, no? May labot na sa pagtuong katoliko, na amang gay ko'y wala mahibaw mga accounts na lang siguro, no? Mga historical data, or unsa pa na, basta dili na kaayo ingon ba nga kinahanglan pagyud pod nako nga para malig-on ko sa katoliko, hindi na, no? Mga informasyon na lang siguro ang kulang nako. Pero sa mga doktrina, wa na gyud pangutana gikan sa larawan sa hining purgatorio nga ingon nila nga di man na mabasa sulod sa Biblia Brad Veritas kanang pulong purgatorio. Mo na nga dili na katuhuan. Ay, no, gamay lang katinawan, nilang natutason. No, ang tinuod mo na nga ang pulong purgatorio, di kinato mabasa sa Lord's Biblia. Parehas na po na sa pulong Trinidad, dili nato mabasa sa Lord's Biblia. Pero ang gihinganlan anang mga pulongan naas Biblia. Nito utaan ng mga pagtulon-ana, dili tungod sa termino, dili tungod sa letra, kundili sa gipasabot nga naas Biblia. Mahimong dili ta mutuoan ng termino, kay termino rago na sa gwinaan ng pulong purgatorio. Hindi man po na mabasa litra por litra sulod sa Biblia. Dili po mabasa ka ng pulong Trinidad o Santissima Trinidad ha sulod sa Biblia. Anong mutuo man taan ng litra? Nituo taan na dili tungod sa litra, kundili sa gipasabot kay naa sulod sa Biblia. Unsa man daybot pasabot anang Santissima Trinidad. Ang Santissima Trinidad nga usa ka Dios nga nang naa sulod sa Biblia, naa sa tulo ka persona ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Naa ba na sa Biblia? Naa, kinaaman ang Amahan, no? Nga gitudlo nga Dios, ang Anak Dios, Espiritu Santo, atong utingkayon jud ayog Biblia, Dios pod. Pero tulo ba sila ka Dios? Dili, usara. No, ang detalye ana ang atangi ra pud ninyo kung ato na po nang hisgutan dinhi ang Santissima Trinidad, no, mga igsuon, mga hikala og mga igsuon. No, ang gihinganlan anang termino ha naa sulod sa Biblia. Nituo ta dili tungod sa letra kundi dili sa gipasabot nga naa sulod sa Biblia. Mausab kanang pulong purgatorio dili na mabasa sulod sa Biblia, pero ang gihinganlan anang pagtulon-an naa sa Biblia. Asa man? Pananglit na sa 1 Corinto Kapitulo 3 versikulo 15 nga ang kaluwasan maangkon pero iagi sa ka og purga, no, ilinisan sa ka, no, naa na sa Biblia 1 Corinto 3:15 nga ang kaluwasan makabot gihapon, no, pero giagi sa ka pagpurga, linisan sa ka kay dito gud sa langit ulay makasulod dito bisan dunay gamay mansa na nas pinadayag 21:27. So muna mga sample ba, no, sa atong mga katong akong giingon ninyong gipasabot ninyo nga nasabtan ako sa pagtuong Katoliko. Mao di ay ang pulong Katoliko di ay o ang pulong purgatorio di ay lain putong pulong Katoliko naon sa bato nga nalahi man ako kisgot. Pero hagi siguro gahapon kay gahapon gudito ko sa plaza.
Yan na issue po ng termino nga Katoliko. Na ako'y higala po ng Iglesia ni Cristo nga nangutahanan ako ana, no? Mabasa ba ko nun ng pulong Katoliko sa Biblia? Ya, kung ingon gani po ko nga, depende sa hubad sa Biblia. Kay kanang pulong Katoliko, God, kombinasyon na sa Grego o kinat sila. Na kung ang atong Biblia in English ug Bisaya, na kung istiktuhon, wag gitay mabasang pulong Katoliko. Pero kung hubaron dyan ang pulong Katoliko, naa ba na sa Biblia? So may but-pusubot anang pulong Katoliko, makailapon o lukops ti buok kalibutan, naa ba na sa Biblia? Kana dayang Marcos 11:17. Atong giingon si Kristo, no? Ningon na nga atong Ginoo nga, di ba, ang akong balay, pagatawgon kini og balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. Pagkatawgon kunog alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran? No, sa English pa, sa usak ka pulong, universal. Mao ni but pasabot anang pulong Katoliko. Sa ato pa kung hubaron usab to nato ang pulong ang Katoliko naa sulod sa Biblia. So mahimong ang litra, no? Dili mabasa pero ang buot ipasabot naa sa Biblia. No, mahimong di ta mo tuos litra. Para sa pag-ingon, mahimong di ta mo tuos sa pulong purgatorio. Pero kay ang gipasabot na amas Biblia, mo nang atong gituhuan. So, mao na mga igsoon ang mga sample. Yan katong mga diehard kayo nga tigpaminaw sa atong tulumanon. Kahibalo kung kahibalo na mo ani. Kahibalo. Na-remind lang ninyo, no? Ni ako di ay naghangyo ko ninyo kamong mga Katoliko nga kahibalo gali manalipod sa pagtuo. Ayaw taon ninyo tapigi na, no? Muhangyo ko ninyo, ayaw tapigi na inyong nahibawan. I-share na, ipaambit. Kay mura na siya pagkaon, adi kay mura pagkaon yun. Di ba sa atong nahibawan sa atong pagtuo, duha man ka klase ang pagkaon. Pagkaon nga para sa lawas ug pagkaon nga para sa atong kalag. Gunya dili ra ba na parehas? Lahi ra ba gyud ang pagkaon para sa kalag? Lahi mo nang pagkaon para sa lawas. Ang pagkaon para sa lawas mo nang manrabaho ta, di ba? Para kuan, kanang parang doon na tayo ipalitog pugas, doon na tayo ipalitog makaon, no? No? Mo na. Pero ang pagkaon para sa kalag, lahi man pod ang pagkaon sa kalag, mao man ang mga pagtulunan sa Dios, no? Nasa Mateo 4 versikulo 4 nga ang tao dili buhion pinagi sa tinapay lapang, kundi dili buhion usab ang tao pinagi sa mga pulong sa Dios. Mga pagtulunan ni mahitungod sa tinuhuan ug unsa na atong pagtulunan na diha ang mga pagkaon sa kalag. Sa ato pa tinuhuan, pagtuo. So kailangan makahibalo ta ana. Nya dili nato na ihinakog, no? Kay kanang kahibalo nato mahitungod sa itong tinuhuan, parehas lagi na sa pagkaon pod nga kailangan o kinahanglan pod atong i-share ngadto sa uban. Di ba? Mabitaw na atay party, mabitaw na atay mga piyesta, mga kasaulogan, kay usama na ka-venue sa atong pagpaambit sa atong mga gasa, no? Mga material, for example, na mga pagkaon atong i-share. Ang pagtulunan po sa tinuhuan atong i-share. Labi na kay daghang kaayong gigutom sa mga igsuon nato, may labot na tinuhuan kinangalibog na mga pagtulunan nato wala masabte, murag gilubog na punan pa sa mga unsa pa na diha na sulod sa atong simbahan nga wala didto nga makabalibog. Na mao po hinungdan gani ang uban mobiya na lang sa atong pagtuong Katoliko nga buot ipasabot na kinahanglan sila og kahayag, na kinahanglan sila katinawan. Nya kitang mga nakahibalo kung dili ta mo paambit, kung dili ta mo share aning atong nahibawan, mararaputag ng hinakog ana sa kahibalo. Kanang kahibalo dili na ihinakog. Ako bitaw nakaingon ko nga labi na kung muandar ni akong pagkatawhanon. Muandar gani akong patawhanon, mura man kog maluya ba nga. Anong balik-balik man ko diri taon sa DXDR. Anong muanha pa man kog plaza. Kapoy man na, galing makita pagalit tag samok diha na magdebate na. Anong muanha pa man ko diha. Nga kapoy na, di amputa makakaon ana. Kasi may muhatag na tog kwarta diha sa sige debate diha sa Lourdes Plaza. Aw diha sa plaza matag Sabado. Nya diri sa radyo sa mga muhatag na to bisag piso, ha? Nya itong gihimo diri. Wala. Pero mao lagi.
Ining pag-alagad na to sa atong pagtuo sa atong Ginoo, kinahanglang ipaambit na to. Nya, usam man guni ka abenyo, usam man ni siya kakahimanan nga mapaambit na to atong nahibaw-an may tungod sa pagtuo mo nang ni ata diri sa radyo, mo na tadiyag plaza, no? Ngayon noon, di yun malikayan na apoy mga maot nga talan-ahon sa paghimo na to, ana. Labi naghapit na to mag-away diya sa pagdebate-debate na to, sharing. Kaya niyang uban, musaway na nato diha, nganong mag-apil-apil ta diha. Well, ang ako po, mingon ko nga, ang akong tungong nga mo anak ko dihag plaza, dili ingon nga makig-away ko, hindi i-share na ko akong nahibawan may tungod sa Katoliko ug akong dipinsahan ang pagtuong Katoliko. Ngayon naman, kay balo man ko nga diya sa plaza, labi na mo tindog nga ng atong mga hinigug mga igsuong dili Katoliko diha. Unsa man to ipangyaw-yaw na atake man yun sa itong tinuhuan. Unya, ug kinigong higugma ta sa itong pagtuong Katoliko, di man ta kaako ana. Di ta kaako nga lusakon, siging atakihon nga di natutubagon, ara ba po na sa Biblia? Pedro 5:13 ba na o 3:15 ba na? Kinahanglan andam ta mo tubag. Kay kana atong tubag usa po na siya kakahayag, usa po na siya sa Tagalog paliwanag. Niya kanang liwanag, kanang kahayag di mo na taguan ipasundayag. Diba kung ipasundayag na to des plaza sa to pa natuman na to nang giingon sa Biblia nga ipasundayag ang kahayag. No, mao na di mo ta mahadlok og mo mangisog na to. Usahay mangisog man punta pero usa man po na kuan ba kana ba para nako usa po na kapag purify nako akong kinaiya ma-purify sa plaza gyud kay kanhi dali mo ko musuko dili dayon ko musinta pero karon na control na nako sige kog apil ano man maka-control nako no nga makahibalon nako mo hinay og istorya bisag nangisog na akong kaistorya o bisag hapit na gali ko pahiton hapit na ko kanon kay suko gid siya kay nako kay nga naman nalipo jud ko sa pagtuong Katoliko na nalipo jud ko kay nagkasabot naman ko bisag ikaw naman siguro magkasabot jud ka sa pagtuong Katoliko nalipo jud po siguro ka di ba nahitabo man na ni San Pablo no nahitabo na ni San Pablo atong si Saul pa siya di ba iyang gilutos ang simbahan ni Kristo iyang gilutos pero sa dihang na-converter na siya sa simbahan ni Kristo o sa iglesia ni Kristong tinuod na nalipod na po siya di ba na manggali siya yung mga pamahayag sa Biblia nga kinahanglan panalipdan yun nato atong pagtuo kana bitang kusog ka ay masaway diya sa plaza ang nang apil-apil man mo diya sa plaza ay sige raman magpangisog diha pero sila ko no pa sulaya og istorya nga kanang na mga Katoliko mga atake di ba po sila musinta diba? Ang kusog diba mo saway mura ba kusog mangisog oh, may nana ba? So, mao na ako gusto kong mawala akong pagkaisog. Dili ingon kanang isog. Nanglam na po tag-isog kaya dito mag-isog sa pagtuo. Talawan na po ta ana no. Ambot na ko ipasabot pa nga kanang bang kanang manginsulto ana mo bunga to mga pulong maot diya sa mga discussion. Ako na nang nagkontrol hinay-hinay pero dili pa gid 100%. Mao na nga blessing no in disguise nga diya sa mga discussion diya sa mga debate nakat-on ko og kanang ginagmay nga paubos o ano man kay madugay ko na to apil-apil diha makita man nato unsay diferensya sa atong approach di ba mura man ning kanang magtuon ka og bike gani by the way pwede na mo mangutana kung naamoy pangutana no basin kay hibalo man ko ba nga ang uban akong mga listener medyo nang luod na siguro kay sa miagi na akong tulumanon seryoso ra ko wala kay ko mo dawat og mga text messages gawas ni atong mga una natong programa ni dawat ato di ba hasta tong sa Pikas istasyon pero ako manggong giusab sa miagi kay akong priority ato nga makat-on jud ko og Tagalog wala sa kay ko gipabaldag kay nako sa ubang mga kuan nga akong tulumanon i-concentrate ko muna wala kay ko ni dawat og question pero diri sa atong tulumanon karon nga nibalik tas Bisaya kuan na pod andam na pud ko mo dawat sa inyong mga pangutana pinaagi sa text pohon gani kung pwede no kung pwede umubutang po ta diri og question and answer nga pinagi gyud live gyud no nagis telephone pero ayaw sa na no kay wala po koy authority ana wa po koy authority ana dinhi sa atong tulumanon
Diri sa text messages lang, no? Kung na may mga pangutan na pinagi sa text message. So, ang atong cellphone number, mao ni 0906-335-6161. Akong usbon, 0906-335-6161. Dayon no, blessing kayo no mga samtang wala pa question na dawat nato din akong i-testimony ninyo, akong ihatag ninyo ang mga positive diya sa akong pag-apil-apil og mga debating informal diya sa mga discussion. Akong i-share ninyo, of course, ang negative, ang positive ug negative kay di man pud ko maingon nga puros gyud positive nang maapil-apil ka diha, labi nagmangisog na ka, labi nagmasuko na ka, mamaot man gyud mo manggalin ng ubang makatan-aw diha. Di ganahan, mubiya. Nag-away naman, di ba? O, nagsagitanay naman, no? Nga, dili unta. Mo na yung mga negatives. Pero ang positive, ako pong i-share ninyo unsay positive. Katuuna, katong akong giingon ninyo nga, nakatuon ko og minor-minor sa akong kanang kasuko. Nakatuon ko og minor-minor sa akong dali musinta. O, inana, ano man kay, mura lagi kang magtuon gali kag bike. Magtuon nila kag bike, dili man na mo diretsong makabalo dayon ka. Matumba pa ka, mapangus-pangus pa manggaling ka. Pero kung di yung ka muundang, muprosigir yung ka, hangtod makabalo yung ka mo bike na kalma, na timing, imong sinikaran, ingon ana po nang muapil kag ka ng mga debate, mga diskusyon nga mga mainit. Kapag imo man nang ikuan, imo man na siyang i-analyze, imo man nang imo man nang labi inig mahuman na mauli na kasbalay mamalandong man ka unsa man to kung gihimo sakto ra to o na dili maayo ato mahibaw-an nimo unsay mga sayop. So paghibalon nimo sa unsay sayop nimo inigbalik nimo imo na dayon dang hinahinayon og kuriher hangtod makat-on na nimo hangtod nga kalma na dayon ka mo istorya hindi na ka manghisog. Pero ako dili pag ko gali makaingon nga 100% nga na perfect na gyud ako ng kanang maayo gyud nga kana bang unsa ta lang kanang weather diya sa dialogue kay lingtaw ra lagi ta natandog gyapon ang atong garbo suko gyapon ta musinta mo init gyapon ta pero at least dunay development kaysa dili gali nato na i-practice sige lang kag suko da sige lang kag saway ang mga taong magdebate diha ikaw kuno pasulaya istorya kuno mga taong di parehas nimo. No, nga atakihon ka, labi nagpersonalon kag atake, di ka kamusinta dayon, suko dayon, mukha og tao. No, mo na nga ayaw hadlok. Kay musugot ang sa dili, no? Kining gira di man mawala. Daghang klases gira sa pagtuo, gira sa armas, gira sa kultura. No, gira gubat sa kultura. Ibalo ba mo mga igsoon? Siguro wala lang ninyo ba nga kining atong panahon doon gagira man sa kultura. Kultura sa kamatayon, kultura sa kahilayan, usa pa nang kultura dihang daghang kultura. Una, ang kultura pod sa atong pagtuo, gusto pod mo aliot, ayaw mo anak kay ang kultura sa pagkamatuohon, kultura sa pagkakristyano mo gi dapat ipasundayag nato nga may aron mo awat ang ubang mga tao. Nakaroon ang kultura ra sa kanang hubog-hubog, kultura ra sa kanang kahilayan ra mo atong ipakatap. Walay ayo na, di malipay ang ginawa na. Diri sa atong pagtuo, ato pong ipakigbisog ang kultura sa pagkamatuuhon. Kultura sa kanang yung mahadlokon sa Ginoo nga mahadlok mo buhat og sala mo na diri sa atong pagtuo. Ako galing palabihon, mas maayo pa na ako na makigira ko diha, makigdebate ko sa plaza. Kaysa magdiha ra ko sa iskina, maghubog-hubog ko, magkahilayan unsa diha. Kay gani ka na mga debate sa plaza biblikal man na. Masagon mo Biblia. Pila ka enkwentro si San Pablo og debate, di ba? Si Kristo, no? Ergo niya sa mga Hudiyo niyang kauban. No, mga igsoon, mas palabihon pa na ako na makigira ko, makigdebate ko sa plaza kaysa maglaag-laag lang ko ng kahilayan lang, no? Para lang sa akong kalipay lang, no? Akong kaugalingon, no? Isa pa, makakaton po ko og paghigugma sa akong mga igsoon nga dili Katoliko. No, makakaton po ko og mo ni mga positive side sa akong pag-apil-apil sa plaza. Of course, naapay mga negative.
Na manggidi ganahan din na hinumdum pa ko doon na to'y kausang nga naay nilabay ga motor amot nakainom ba to nga gisagitan man mi. Iingnan mi kinagabian na magod mi dito. Gisagitan mi oy pag-undang na mo diha. Ya kining atong pagkatao pod nga mo aliot po say murag matandog putal may pugsagitan po na to bag oy pag saag ramig amo diri kinalipay mi ani. Oh, kung sa imong kalipay hala patuyang pod. Pero dili pod maay na wa biya po na ako na himo usap po to pod kapag sulay si imong kagalingon bang masuko ba rin kag na imo suway nimo. O na imo atake nimo di ba? O mao na ang usap pa sa mga positive side nga akong nakuha des plaza mo apil ko sa mga kanang matawag man gyapon nag ecumenical. Gani sa pagbasa nako anang basahon no kanang Vatican II. Ang dokumento na to sa atong simbahan na may pagka nahiuyon pod, of course na apoy wala mahiuyon, kanang decree on ecumenism. Basahan ninyo na sa atong bisan na sa PCP2, Second Plenary Council of the Philippines. Nakbasa man gyud ko ana na mga hiniusang huna-huna sa atong obispo na ada Second Plenary Council of the Philippines, kung wa ko malimot 1991. Ila po nang gikutlo sa kung wa ko malimot sa maong basahon Vatican II kanang decree on ecumenism. Kanang decree on ecumenism nga kitang mga matuhuong Katoliko kinahanglan makigugoy-hugoy puta sa ato mga igsuong dili Katoliko, no? Nga makig-istorya ta nila mo na ecumenism. Pero lisod labi na kung ang diya sa ecumenism maghisgot na tagpagtulunan na dili magparehas. Mao na diha na dayon madibate, lantugi rin mag-initay. Gani ang uban pod mulikay maghisgot og pagtuo kay likayan lagi nang magsamok ta. Pero kung ato gyung istudyohan kanang decree on ecumenism, kung ato gyung ayuhon gyud na siya og sabot, wala man gyud po na idili nga magistoryahan na puta sa ato mga difference. Kay kung maglikay gud puta magistoryahan na anang diferensya, kanus apa man tama magkasinabtanay. Kay kanagong dialogue, ang dialogue gituyo na para magkasinabtanay ta. Kadtong wala na to pagkisinabtanay ato tong hisgutan pananglit ang imong igsuon na nasuko nimo. Kinanglan imo gyud ang istoryahon pangutan nimo nasuko man kanako igsuon. Kay kung di ka mangutana kay mahadlo ka mahisgutan ng inyong diferensya kay mag-away noon mog samot na dili gyud mawala ng inyong unsa nang wala pagkasinabtanay. So usa na gihapon sa prosesong hisgutan ng inyong diferensya kay basig na suko na sa nimo si wa ka kahibalon sa hinungdan. Istoryahan. Mao na nga para ang akong panglantawan ng ecumenism kay ang uban ko mga Katoliko ato wala ning hisgutan ha. Sayop murag para nako sayop ang ilang interpretation sa ecumenism, no? Gani do na gali pare pud nga nakadungog kog ingon ani. Dili pud tanan, no? Ay pare nga iyang gidiscuss ng decree on ecumenism pero na iyang kaugalingong point of view nga murag para nako sa ako pong nahibawan sa ubang pare lahi man pod. Inoon personal po to niya, no? Kaya ang iyang panglantaw sa decree on ecumenism nga dili na hisgutan ang atong mga pagtulunan nga lahi ikumpara sa laing tinuhuan. Nakaingon ko murag wa man ko kabasaan na sa mga librong Katoliko. Murang nakaingon ko personal interpretation po to sa maong pare. Entitled po siya ato. Kay dito po ko sa ubang pare lahi ang po ilawaan po nila idili ng ato bang kanang apologetics. Kay naya pare nga personal niya murag mag-ibawal niya ang apologetics. Kay kang apologetics ko no defending the faith murag makahaling lang kunog kalayo ba sa uban nato mga igsuon. Anak ko nga kung mauna bawal na ng apologetics pero nganong naamay daghang libro po sa Katoliko nga nag-auhag na to nga naa gyud ng apologetics. Bisan gani sa Second Plenary Council of the Philippines giingon manggali didto nga kinahanglan ang mga kaparian musuporta sa tumong og maayong tumong sa Catholic Faith Defenders mo ng pagpanalipod sa pagtuo kay biblical man po ng panalipod sa pagtuo. O ingon na ba, no? Siguro diha siguro sa approach. Depende man na sa approach. Kay nakakita man gyud ko og kana bang debate to gihisgutan gyud ang mga diferensya, mga pagtulunan, doktrina nga managlahi. Pero wala man sila mag-away, no? Maayo man sila.
Na ako'y debate ngalan na upload na ako na siya sa internet. Nga usa ka kanhi Baptist nga na converter sa pagkakatoliko. Nalimot ko sa ngalan. Dayon ang iyang kadibate usa ka ministro sa Church of Christ. No, dili Church of Christ nga kanang dili motuo nga si Kristo Dios. Katong Church of Christ nga gitukod ni Alexander Campbell dito sa Amerika. Ang usa sa ilang ministro nakig-atubang o nakigdebate og Katoliko nga kanhi dili pod Katoliko Baptist, no? Ang debate sila na ako'y kopya ana. Unya, very professional ka ilang debate. Bisag gahisgot silang mga diferensya, mga pagtulunan nga managlahi, nga nagsungi, pagtulun ang Katoliko o pagtulunan sa Church of Christ, pero wala man sila magsininghagay. Maayo man nila pagka-istorya, labing man kayo sila sa debate. Wala sila nagsagitanay. Sa laktod ng pagka-istorya, ang ilang debate is very professional. Walang personalan. Pagtulunan ragyod, pagtulunan por pagtulunan. Tindaghan kay kung nakuha nga pagtulunan. Nakuha po nako ang example nga gipakita sa duha, no, sa Church of Christ o katong Katoliko nga kanhi Baptist nga inana di ang debate, di kinahanglan nga mag-away ta, di kinahanglan nga magsakit-sakit ta, mahimo mo ding magdebate ta nga mahiyo ang atong kabubuton, no, walay personalan. Sa ingon ana pod ba nga kanang decree on ecumenism dili gina siya actually bot pasabot nga likayan ang apologetics. Gani kinahanglan ng apologetics kay tagaan mo na kog example ng mga igsoon. Unsay nahitabo sa atong tinuoang Katoliko, mohatag lang tag example bisag diri lang sa Pilipinas. Unsay nahitabo nga kadaghanan natong Katoliko pasagdan lang ng mga ubang religion nga mga atake diya sa radyo, sa telebisyon, murabag wala lang tayo paki ba? Nga mga pari ngayon na po di po tanan, no? Nga unsay nahitabo nga pasagdan lang ng mga pagtulunan nga mupakatap, nga wagi mupakgang ba, wagi mutubag, walay mo patinaw, unsay nahitabo? Isang dili lang sa Pilipinas. Ang nahitabo na unsa man taron, di ba? Nagkabuwag sa ta. Nagkabahin-bahin. Nagkaana ng tinuhuan ron. Ni dag ang Iglesia ni Kristo, ni lambo ang kanang kingdom of God ni kanang kang Pastor Kibuloy. Pagkadaghan kang napaidaghan ron, no? Ni dagsang ang panagbahin-bahin ngano man. Kay ang mga Katoliko nga wa taong kay baloon siya mga tubag ug katinawan na pasagdan. Munang natuman ng panultihon nga ang bakak gani balik-balikon mahimo nang tinuod pipila ka tawo. Nahimo man yun ang tinuod pipila ka tawo, tagaan mo na kong sample. Dagang kayong nanudloan nga ang mga larawan kuno natong mga Katoliko Dios. Kaya naas Biblia gidili paghimog larawan gidili ang pagyukbo. Nya kita mga Katoliko daghan man taglarawan yan muluhod po ta so nag-alaga ri tag Diyos. Nya daghan kayong nituo ana mo nang namalhin sila ni Biya slas Katoliko. Nanaw kanaw kung pasagdan nato nga may nana walay mo tubag walay mo patinaw. Na murag atong murag nitabang tagtabon sa kamatuoran. Di ba? No. Kitang nakahibalo kinanglan manalipod jud ta atong eksplikar no kanang atong gibuhat sa Katoliko dili taw na Diyos na atong giludhan. Kana atong pagluhod sa larawan sa mga santos igo pagtahaw ra taho na di taw na pagluhod nga pagpaka-Diyos kay sa Biblia dili kay kanang luhod dili pagpaka-Diyos nang nailuhod nga pagtahod lang. Nakaroon og di mo matudluan ana ang unsa pa nang kaalam sa Katoliko. Di madala man taon murag gipasagdan lang nato mga tawo na dala sa mga pagtulunan nga sayop. No, nga ang uban ang ilang sabot anang luhod pagpaka-Dios dayon. Nga naa may pagluhod nga dili pagpaka-Dios pagtahod lang kanang gitawag natog veneration naa man sa Biblia. Ano mga igsuon? Nga daghang wala kay baluan ako usa gali unta ako bukos na dagets dili Katoliko daw na. No mga igsuon. Din pag-ana nganong Domingo naman ni atong igsilimba nga adlaw ron espesyal nga des Biblia klaro man ang Sabado. Nya nganong kao man tag baboy kanang sa pana isdang wala himbis nga klaro man sa Biblia Levitico Deuteronomio gidili man na. Nakaron og walay mutubag ana. O walay mahatag og
katinawan ana nga di wa gyud magkalibog-libog anton mabalhin sa laing tinuan. Samo na mangigsuon, ako dili ko kaako ba no as nahigugma ko sa pagtuong Katoliko. Nga pasagdan na to na. Kanya dili po nato ni siya buhaton nga nag-agad taog kanang dunay mohatag na to. O mao na mangigsuon kaya ang uban po dili mo buhat ani kung dili tunulan no. Ang mangigsuon. Ang atoa agugma na to sa Ginoo, tagaan ka o madili. Kinahanglan buhaton na to na kay mo ni atong obligasyon sa atong gugmas Ginoo. No mga igsuon. Gani no ako tagaan mo na ko murag negative ni siya nga kini bang testimony. Pero naay pagtulunan kay siguro mahitabo po ninyo. One time no ni nanalipod ko sa pagtuong Katoliko. Hindi agad sa internet no sa Facebook. Di lang ko maghisgot og ngalan, general lang no. Nagdepensa ko sa pagtuong Katoliko. Dayon na recognize ko na ay mga pila ka mga igsuon nato sa internet nga nakita gyud nila atong pagdepensa sa Katoliko nga consistent gyud no. Makita nila nga atong gugma sa panalipod sa pagtuong Katoliko. Hangtod katong uban nga dili gyud kadawat sa pagtuong Katoliko or di baka bisag Katoliko sila pero dili gyud tanan pagtuong Katoliko ilag yung gituhuan na ay pipila lang nga musaway gihapon nato nganong kita kuan gyud ta 100% gyud ta nga nagtuo gyud ta sa Katoliko kay ang ubang Katoliko gud porsyento lang nga ang ilang pagkakatoliko 25% lang ang ilang gituhuan ang uban 45% 50% di gyud 100%. Makaingon ko na kinahanglan gyud mga Katoliko nga dili gyud tanan pagtulunan sa Katoliko ilang gisunod sama anang mahitungod sa contraception. No, kanang mga Katoliko nga mayon sila Katoliko man mi pero supak mi anang pagtulunan sa Katoliko nga gidili ng kanang contraception. Na mga Katoliko nga dili gyud full ba. Okay na gisupakan nila nga giingon ra ba sa Biblia ug kun sige tudlo gyud sa tinuoan ni Kristo tanan gyud ipatuhuan dili kay pipila lang. Kaya niingon maguto si Saint Augustine God nga kana ko nung tao o Kristiyano nagpatuong Kristiyano siya unya nahigugma siya sa gospel sa ebanghelyo unya pili-pilion lang niya no pili-pilion lang niya ang unsa gitudlo sa gospel sa atong pagtuo ba ang kadtong ganahan siya komportable siya mura po iyang tuhuan then kadtong dili niya gusto dili niya tuhuan. Unsay giingon ni Saint Augustine, kanang tawhana dili gina tinuod nga nituog siya sa gospel. Kay nga naman, iya man gipili-pili. Ang iya ko nang gituhuan, ang iyang kaugalingon. Kay ang tinuod ko nang nituo sa gospel, tanan og unsay gimando sa gospel, iya ginang tuhuan bisan pag di siya gusto. Ang tinuod ko no kang nahigugma sa gospel batud pa ni Saint Augustine tanan bisan pag di ka ganahan kay mo na gimando sa atong ebanghelyo tuhuan gyud na nimo kay kung pilion lang nimo ang imong gituhuan ang imong kaugalingon ano man kay ang gusto ra gud nimo may imong sundon katong di nimo gusto dili nimo tumanon. So mao po na. Di na ay mga Katoliko yun na. Kanang galing mga Katoliko nga ingnon dalang 50% or 45%. Ang uban nila, musaway po sa atong gibuhat sa Catholic Faith Apologetics, panalipod sa pagtuo. Okay. Tanan man yung pagtulunan sa atong pagtuo, ato man yung dipinsahan niya. Kay musupak man sila, musungi man sila, mo nang ilapod tang atakihon, di ba? Hangtod sa amo ng debate diha, discussion na hangtod mapersonalan na mo personal na dayon kay kita consistent man kita sa atong pagtulunan unya ang personalan nga ilang isulti nato maingon din sila nga oy veritas pilay gihatag nimo simbahan natanawa lagi kay mura bag iyang dot pasabot nga nagingon ani ko nga nahigugma ko sa panalipod sa pagtuong Katoliko kay gisilduan ko aning akong pagka-Catholic faith defender. Murag ana nya wala din ko mutubag diretso ba kay ingko matay personalan man ni dayon. Ikaduha kung mutubag ko ani din patulan ako ni basig mapersonalan na pud dayon. Ana ko na malandong ko sung galingon sa amo nako ni pagtubag.
Di ako na lang pong gisakyan ba ang style ba. Uban sa pamasin nga maundang ra pud ang yang style. Yan na lang po ko kamaayo ra unta ano. Kamaayo ra unta ano nga naay mohatag na ko ani kay aron makatabang ko nako. Ginana ra ko pagtubag. O ni undang mahinoon, no? Okay, so kung nidipinsa pa po kog maayo ato o murag kada mangisog pud ko na masig mo mudako po to among discussion katura wala hinungdan, di ba? Di ba so na ba nga labi na kay ako man yung ipaklaro jud nga kining atong pagkamatuhuon kinahanglan 100% jud kay mo man gyud giingon sa Biblia, no, sa ebanghelyo nga panalipdan jud ang pagtuo. Kay na ako'y gipost ron diha bago sa Facebook nga niingon ko diha. When we defend the truth, we defend Jesus. Kung atong gipanalipdan ang kamatuoran, atong gipanalipdan si Kristo. Nga naman, kay si Kristo mao man ang kamatuoran. Naana sa Biblia, Juan 14:6. So, unsa ang mga kamatuoran mahitungod ni Kristo? Unsa ang mga kamatuoran nga mahitungod sa iglesia o sa simbahan nga gitukod ni Kristo? Kinahanglan atong itudlo. Unsa ang man ito pagtudlo sa kamatuoran? Isabwag ang atong pagtuo. Dayon, apil na po ng panalipdan atong pagtuo. Nga naman, alang-alang pasagdan lang nimo ng sayop nga pagtulunan mahitungod sa pagtuo. Anang maingon sila nga dili Diyos si Kristo. Anang maingon sila nga mga larawan kuno sa Katoliko Diyos. Uy, musugot lang ka, ana. Kung musugot lang ka, ana, sa ito pag-ipasagda lang nimo mga sayop nga pagtulunan nga, kung tunan na to ang Biblia, dili man tanan larawan, Diyos. Siguro, sunod Domingo na nako ni pakleo na akong Biblia, o uban pa mga bersikulo. Kini moral lang tag overview ba kay unang edisyon pa man sa at pagbalik sa atong Cebuano o Bisaya version nga tulumanon, no, ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Okay, ako pong Osbono, atong cellphone number kung gusto mo mangutana, 0906-335-6161. Akong hinayon dahil kay pagpaspas na to. Atong mobile number, 0906-335-6161. Kung mo text gali mo, hapit na mo human na itong programa, then wala na tayo igong panahon. At tangin lang po dahil ninyo sunod Domingo. Sama na itong oras karon. Nanti mo na sa atong gugmas panalipod pagtuo giingnan na ta pila may gihatag sa simbahan ni mo Veritas. Nakurat ko pirmero bas pagkadungog na ko dugay ko ni tubag. Ya, ang ako yung nahimong tubag, ako yung natimanan ningon lang ko maayo ra unta ano. Maayo ra unta ano. Ana gyud ko kay kung kuan makatabang mo po na to. Bitaw. Ang tao na mga igsuon, naaragid po na nimo. Ang akong gipanumpaan as a Catholic faith defender nga dili ko manalipod sa akong kagalingon. No? Kay kung panalipdan ako akong kagalingon, I'm ceases to be a Catholic. Both na ngay pasabot. Nihunong na ko sa akong pagkakatoliko o Catholic faith defender. Kaya kung mayon gaytag Catholic faith defender, ang atong gipanalipdan diha dili atong gagalingon, kundi ang pagtuo. No? Catholic faith defender. Pagtuong Katoliko may atong gidipinsahan diha atong gagalingon. So kung manalipod ta nya to deng gipanalipdan ng atong kagalingon, dili na ta Katoliko ana. Dili na ta tinuod nga Katoliko o dili na ta tinuod Catholic faith defender, kundi Catholic self-defender. Itong kagalingon may atong gidipinsakan. Mo gina akong gipanumpaan. O kung doon na may mga anomalya di sulod simbahan,
dili po na mo'y atong gipangakuhan sa pagpanalipod. Ako admitado ko nga naay mga anomalya po sulod simbahan, no. Naay mga abuses sukat pa sa una, no? Bisan mga panahon pa ni Kristo. Panahon pa sa unang siglo naa naman yun ang mga abuso, no. Naa naman yun ang mga abuso, no. Sa mga abuso sa una, no. Basahan ninyo ng Libros Corinto. Anong sulat ni Pablo sa unang Corinto, ikaduhang Corinto, di ba makakita mo diyan gipangasukan ni Pablo ng o gipangmaymaya ni Pablo ng mga sakop sa simbahan o sa iglesia, no, sa Ginoo diya sa Corinto. Kay naaman po yung mga sakop gud sa pagtuo, sakop sa simbahan nga dili gyud 100% lagi, no. Kung karon ingon ani atong simbahan dili na siya bag-ong butang, no. Panahon pagali gyud sa pagsugod ni Kristo, pagsugod nila ni San Pablo mga apostol, naa na gyud mga sakop sa pagtuo nga dili gud 100% ang ilang pagka-Kristiyanos. Mobay porsyento lang, no, mga igsuon. So, porsyento nang compromise. Bisag immoral na, hala, buhaton yun, di ba? So, muna nga gipangmaymayan ni Pablo mga taong ingon ana. Gani, perasaan ng obispo, ingon yun si San Pablo, si Tito ba to, si Timoteo ba yung giingnan? Ingnan niya nga, oy, ang obispo ha, ang pangulo sa iglesia, kung minyo man, kinahanglan usar, gyud. Wala. Okay. Kung minyo ka, kinahanglan usar, daghanon, kay wa man manudlo si Kristo anang daghanon ng asawa. Gani, nahinumdom lang po noong ko anak, kay gigamit ra ba po ng bersikulo ha sa mga dili katoliko, sa ilang atake ng atong mga pare, dili magminyo. Mingon sila nga, sa Biblia, optional man, no? Pwede minyo, pwede po dili, pero sa Katoliko klarong sayop kay gidid-an jud mga pari obispos pag minyo. Unsa may atong tubag ana, no? Ato lang move on kay actually taas mo kaning timaha about vow of celibacy, no? Inani lang. Sa kadtong pag-istorya ni Pablo ato, ang celibacy optional. Ato pa sa ilang panahon, pwede minyo, pwede po dili ang ministerial. So, kung obispo ka, giingnan ka, kung minyo ka, kinahanglan usara, dili kay kinahanglan magminyo gyud ka. Kay kung sabto na to nga kinahanglan magminyo gyud na nakasala si Pablo kay di man minyo. Si Kristo di pud minyo. Ang kasala po si Kristo kay wa man to siya nagminyo. Dili na naman pagsabot. Katong pag-ingon ni Pablo ato, referido to sa ilang panahon nga ang vow of celibacy optional. So, kay optional man para sa ilang panahon, mao nang pwede minyo, pwede dili. Kung minyo, kinahanglan usara. Dili daghanon. Ingon anak na. Yang, ang mga ministro gali sa iglesia, akusahan pata nga pagtulunan ko na siyawa kay usama po na sa pagtulunan siyawa ka ng pagdili sa pagminyo na sa 1 Timoteo 4. Sayop gihapon na. Nga naman. Kanang pagdili sa pagminyo, duha na kaklase. Unang klase, tinuod na pagtulunan sa yawa. O kanang pagtulunan sa yawa, ang hinungdan ana, di ka paminyoon kay dautan na para sa pagtulunan sa yawa. Sukuhi, mangguna, no. Unya, kanang pagtulunan sa yawa, tanan gididan, di kay pare lang. Mabay kag lalaki, ang naigo gid ana, gipasabot ni San Pablo, katong grupo na sa unas mga gnosticos. Di na kaya na maklaro sa Biblia, kay di manggod po ni kumpleto ng Biblia o historical account. Katong heresy nga gitawag mga Gnostics, moto sila. Kay para nila, kanang kaminyoon sayop, dautan mo nang gididan ang tanan di lang kay pare. Muna pagtulunan sa yawa. Pero kanang pagdili sa pagminyo, may tungod sa disiplina, ang rason para sa gingharian sa langit, para makapokus pag-ayo ang atong mga ministro o mga pare diha gyud sa simbahan, dili na pagtulunan sa yawa, pagtulunan na ni Kristo na sa Mateo 19:12, basahan ra ninyo. San Mateo Kapitulo 19, versikulo 12, di ba nanudlo si Kristo anak may tungod sa disiplina nga doon na dili makahimos pagminyo. Daghan katong hinungdan o usa sa hinungdan kadtong dili magminyo tungod sa gingharian sa langit, padawata siya anak. O dili na pagtulunan siya wa nga ang hinungdan dili ka magminyo para makaalagad lagi ko, makapokus lagi ka pag-ayos diya sa butang simbahan. Dili na pagtulunan siya wa, pagtulunan anak ni Kristo may tungod sa disiplina. Nga mga igsuon, yun na. Mauna.
So, muna ako lang, partial lang na paghisgot, may tungod anang silibas. Dili pag yun ni ingon marathon o retalye. Napatagyapon sa mga overview ni ining atong 2014 edition no sa ang kakayag sa pagtuong Katoliko. Okay, kining isgutan po nato gamay kining mahitungod sa pagtawag gali Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kanang moingon sila daklit lang ba ngano man nga ang iglesia ron gitawag mag-Iglesia Katolika Apostolika Romana nga dias Biblia Iglesia ni Kristo man. Uban moingon pud Iglesia sa Dios. Well, simple sa mubong tubag ingon na nila. Ang iglesia gud nga gitugod ni Kristo dili kay usara ang katawagan matud pa ni Pablo. Ang prueba ana basahan ninyo unang Korinto 14:33 gitawag niya ang iglesia sa mga balaan. Dayon sa Roma 16:16 gitawag pog iglesia ni Kristo. Then sa 1 Korinto 1:1 gitawag pog iglesia sa Dios. Gani tuluran na akong gihatag ninyo, di na nako daghano no. Bisag kana lang tulo. Makita nato nga si San Pablo kung magtawag-tawag siya sa iglesyang gitukod ni Kristo lain-lain pero usara na, di ba? Usara na. Na pag-abot niya itong 110 AD, usa sa nahimong obispo si Ignacio, iyan ang gitawag og Katoliko. So kung atong sabton, ang Iglesia ni Kristo, Iglesia sa Dios nga usah, lain-lain ang pagtawag ni Pablo, pag-abot ni obispo Ignacio, gitawag niya Katoliko. So, both by pasabot kay gitawag og Katoliko ang Iglesia ni Kristo o Iglesia sa Dios sa Biblia, mawala na ang iyang pagka-Iglesia ni Kristo kung tawgon siyang Katoliko. Dili oy. Ano man, kung tawgon og Katoliko ang Iglesia ni Kristo dias Biblia o Iglesia sa Dios, mulutaw nga ang Katoliko daig Iglesia ni Kristo o Iglesia sa Dios o Iglesia sa Dios usara. Samas pag-ingon nga si Simon gitawag og Pablo, dili man mahimong duha ka tawo si Simon og Pedro, si Saul gitawag og Pablo, dili man maduha ka tawo si Saul og Pablo usara man. Si Jacob gitawag og Israel, di man duha ka tawo si Jacob og Israel usara man. Nya kay ang Iglesia ni Kristo o Iglesia sa Dios gitawag man ni obispo Ignacio og Katoliko, therefore ang Iglesia sa Dios o Iglesia ni Kristo og Katoliko usara dili duha. Ako gihinganlan gusto kong ginikanan og Silbert, gitawag pugog Babi, gitawag pugog Veritas kay mo na akong radio call. Tulo ba ko katawo kay tulo na kalain-laing ngalan? Dili uy usara. Bisan pag daghanong ngalan basta usara gali ang gihinganlan, usara gyud na. Mao po na nga kanang Iglesia ni Kristo o Iglesia sa Dios usara na sa Biblia, gitawag ni sa Katoliko, therefore usara ang Katoliko o Iglesia sa Dios. Partial lang na mga igsoon para pud matuman tong giingon sa Ginoo nga kinahanglan tawgon ni og alang sa tanang kanasuran o universal o Catholic. Okay, no, wala naman tayo igong panahon ng mga igsoon, so walay naka-text karon. Pero pwede rin yapon mo maka-text. Susunod na lang nato Domingo po tubagon, no? Kung mag-text mo. Gitagaan naman ako ng numero, so andam gihapon ko mo dawat. Ako lang ng hipuso, no? I-save lang na ako na inyong question. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal na inahan, no? Mother Mary, mga kadagkuhan sa atong simbahan, no? Gikan sa atong mga kaparian, obispo, Santo Papa, kining ubos niyong sulugoon sa tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Shelbert Don Doyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga higala igsuon sa technical side Danny Ludo Tax Ilumba. Hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa alan sa Tumahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.
Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Okay, no, maayong udto na usab sa tanang mga suking tigpaminaw, no, sa Tulumanaw ni Veritas nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Alang niadtong wala ka tune in, no, last program na to, niining 2014 nga edisyon, mubalik ta sa Bisaya version na programa nato, no, mga igsuon, mga amigo, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan. So bali ikaduha nga edisyon, no, sa atong 2014 no, edition ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Okay, sige hapon kining ubos niyong alagad Shelbert Don Doyano Sr. alias Veritas. Maghapoy magig-uban kaninyo sa mong tulumanon. Of course, diri hapon sa RMN Dipolog DXDR 981 AM. By the way, di data madungog sa AM karon, medyo dunay kabilinggan. Gini ato kagabi na hitabo, no? So, madunggan lang ta sa FM band sa 94.1. O sa live stream, medyo doon na ikabilinggan usab. So, bali sa FM lang ta madungog, pero naka-record ni. So, ma-replay gihapon ni nato diya sa internet kung ma-upload na nato ang recorded aning mga tulumanon. So, mga igsoon, by the way, no, sa unang ikaduhang edisyon, una o last program o kining ikaduhang edisyon, ato namang napahibalo ninyong sanglit mga unang bahin ni sa 2014 nga edition. Mabalik po ta sa mga pinakaunang issue malabot sa pagtuo. Inimahitungos mga imahin kon mga larawan. Pero sa dili pa na nato hiskutan, no, tukion, no, mga igsuon, bali subli naman kay kapila naman nato balik-balikan ni sa tuntulumanon kay cycle raman no. Balik-balik raman yun na itong mga topiko. Kay mo na, no, sama rapot sa atong pagkaon ba, buntag udto hapon, buntag udto hapon. Kining tulumanon na to mga topiko, balik-balik rapod. Kung mahuman na nato tanan, siyempre mabalik rapod tawa naman tilaing topiko. Gawasog na yung mga bagong mensahe nga mapamalandungan na itong gikan sa kahitasan. Sa dili pa na ito na ipadayo, no, mga igsuon, mga tinahod nga tigpaminaw, no, mga ginikanan o mga kasama, ato sa daing ihatag ninyo gamay ang bag-orang nahuman, no, kagahapon nga gihimo nga 8th Diocesan Bible Seminar and Symposium, no? Alam niya itong wala kahibalo, nagahimo ta og 8th Diocesan Bible Seminar and Symposium. O, kaning maong kalihukan, no? Giduma sa Diocesan Biblical Apostolate kung DBA, no?
PPC Sikayab, Dipolog City in celebration of the Year of the Laity, no? Mga igsuon, mga ginikanan, no? Mga amigo, no? Mao na, no? Nagahimo, kinigihimo nini atong Pizza Jess. Bago lang, no? Pizza Jess. Gaging adlaw pa, no? January 10 to 11, duha ka adlaw ni Sabad, no? Biyernes og Sabado. O nga itong guest speaker, main speaker sa maong seminar, waylain, ang atong usa sa mga mentor sa Catholic Faith Apologetics mo si Brad Socrates Fernandez, nga kanhi usa ka Seventh-day Adventist, nga nahimo usab nga mayor dito sa Talisay, Cebu. Siya manahimo na itong bisita, o nagbalang puson ngayon, no? Nahuman kagahapon, gitakop nato gyud, no, ang maong seminar pinagi sa misa sa cathedral, no, nga gipahigayon. Dapat ito'y open forum. Sa symposium, ang symposium nahitabo dito sa Zamboanga del Norte Cultural and Sports Center, no? Yung bago na itong cultural, gabi ito mga alas 7. Pero katong mga gi-invite nga mga pastors sa laing tinuhuan, wala man mutambong, no? Wala sila mutambong. Ato lang pong girespeto ang wala nila pagtambong. Pero nagpadayon gihapon, no? Nagahimo na lang tag open forum katong mga mitambong nga dunay mga pangutana. Mga Katoliko rapod nga doon na sila mga nahibaw ang mga pangutana gikan sa laing tinuhuan, mao na lang po ilang gipangutana. So nagbalang puson gyapon ang maong kalihukan ni adto. So mao na ang mga igsuon, og nakauli pod kagahapon, no, ang atong bisita si Brad Sock. Nagdali-dali taon to para makasingabot kay pag-abot na po niya dito sa Sugbo balik. Na po siya iatubang nga kaakuhan dito. Tawag hapon sa kining tawag, no, sa pagpakailap, no, sa ebanghelyo sa Kristyanismo. Atong gipasalamatan na lang, no, kung dunay mga nakapaminaw karon nga miduyog, miapil ni adto, salamat kayo ninyo sa inyong pagduyog. Og nindot kaayo, no, nalipay ko kay dunay mga nahibaw-an ako, no, nga akong himamat nga nagpasalamat sila sa maong seminar kay ni adto, mura pug parehas nako ba nga na-influensya man gud sila sa mga igsuon natong dili Katoliko, no, nagatoy nag-ingon ako nga ni adto ko na nag-apil-apil siya kanang kalihukan sa mga kanabang mga igsuon natong born again nga hapit pud siya nadala ato. Pero pinagi ni adto nga seminar nalig-on, no, ang iyang pagtuong Katoliko. So maingon siya kung balik pa kuno tong ingon ato nga giimbitar siya kanang meeting po sa mga board again, di na gyud kuno siya madala, no, di na siya magduha-duha sa pagtuong Katoliko. So mayong balita dayon do nang ga-text pod ka nato, no, kagabi kung wa ko tay sa tanaw nato ning okay, kagabi di ay ni, no, nag-text na to ikan sa cellphone number 0907-369-8309. Matod ba sa maong text message, good evening Veritas, ako si Anisito B. Mascareñas Jr. usa ko sa tigpaminawan sa imong programa sa DXDR every Sunday.
Gani gahapon sa inner auditorium sa eskwelahan mi dalikyat jud ko og attend sa Diocesan Bible Seminar and Symposium samtang nagpaabot sa time sa akong klase og nakita nako nga maayo kaayo ang maong seminar. Lain ning testimonyo sab no nga naka-appeal no bisan dili gyud ang tibuok seminar, parte lang iyang nakita no kay mo conflict po ni kay nag-eskwela man ni siya no. O nag-eskwela ni estudyante din ni siya no. Tigpaminawan siya sa tuntuluman no si kinsa ni si Anicito B. Mascareñas Jr. Brad, salamat kayo sa imong feedback, no? Nga, tigpaminawan day ka sa tuntulmanon every Sunday o ni-appeal po day ka, no? Sa Diocesan Bible Seminar, although wa ni mo makita siguro na nasaksihan tanan, apan matod ni mo diri, nakadalikyat ka sa mga panahon diin na wala pa ang oras sa imong klase. Salamat kayo, no? Sa muta madasig kung dunay mga feedback nga ingon na ini. So alang niya today wala kahibalo sa atong mobile number, no? Kay kining atong 2014 nga edition, mobalik na pud ta og dawat sa inyong mga pangutana o sa inyo bang ikasulti pinagi sa text message. Dili lang sa ta sa kaning pinaagi gyud live sa telephone kay wa pa tay authority ana og maybe pohon sa sunod. Kung ato nang mahimo uban na sa authorization po nato nga mohimo ana ato po nang paghimo dire so pagkakaron text messages lang sa gyapon tanong inyong mga pangutana. Etong cellphone number kini lang ako nga mobile ho, ayaw lang sa istasyon dahil kay para ma-save po nako no kay basin ang inyong mga question mauwahi na then wala tay panahon diri sa atong programa sa pagtubag so ato na pong ipasunod ipaoktaba na po nato sunod na po nato Domingo hisgutan o tubagon so para ma-save nako o di ba ka pares aning si Anicito no Brad Anicito nag-text siya kagabi so kung nag-text siya sa numero diri sa istasyon so di na to mabasa no kay wala man ta sa balay so mo na ako hangyo ninyo kung mag-text mo ni Veritas mag-text mo pangutana o kung sa inyong mensahe no para nato no para sa atong tulumanon diri lang sa atong mobile no atong usbon no 0906-335-6161 akong usbon 0906-335-6161 usbon pag nato no basig na wa pa gyud kaapas 0906-335-6161 mao na atong mobile number. Okay, sa ato nang ingon sa miaging Domingo nga kung mag-text mo no sa tulumanon ni Veritas after mga 20 minutes na lang no sugod sa pagsugod no pagsugod na to ayo sa mo din diretso no pag text ya na no kung mulabay na mga 20 minutos kay kana mga unang 20 minutos ato nang igahin sa mga preliminary points no mga unang pamamahayag nato mga hisgot-hisgot may labot na sa atong topiko o gisunod din nato ang inyong mga pangutana pinaagi sa text message pero karon mga 3 minutos na lang no mag 12:20 na so pwede na mo no kay
murag 3 minutos na malang pod. Basta ang atong primary, ang ato yung nakasentro nga issue karon sa atong tulumanon ni ining mga unang bahin sa 2014 nga edisyon sa atong programa ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Nakasentro ta sa mga imahin kun mga larawan. Okay, samtang baabot ta sa inyong mga pangutana, kung doon mga pangutana may tungod sa issue, may tungod sa larawan, atong ihatag sa pot, no? Inahinay din ang atong mga reflection about na ini nga issue. Mga igsoon, ang Katoliko, wala lang yun masabti na ining punto ba, may tungod sa imahin. Managingon ba nga, ang kapakyas na to pag hisayod, sa unsa gyud ang panudlo sa simbahang Katoliko mahitungod sa larawan, kung mapakyas gyud ta ni ana, no? Mapakyas ta ba nga mahisayod sa unsa ang gitudlo sa simbahang Katoliko mahitungod sa mga larawan, labi na gyud kanang mga pagyukbo at ubangan sa larawan. Ako moingon jud nga usa ka 2% gyud nga mapalid gyud ta, no, maanod gyud ta ngadto sa mga interpretasyon o mga pangagpas o mga huna-huna sa mga igsuon natong nahimulag kay nagbasa man po na silang Biblia. Hindi po ta maka-undermine, no, maantigo sab sila mabasa sa Biblia. Gani gikan yun nas pinadayag paingon Diyos, gikan sa unang bahin, no, sa Biblia, ang Genesis, hangtod yun sa pagtapos to ang Revelation, ilang ginang nabasa. Unya kay kinigong Biblia, sa ato yung experience, no, sa atong namatikdan, no, unsay mga sangputanan ba, unsay mga nahitabo, human daghan kayong nagbasa-basa sa Biblia, ang klaro yung kayong namatikda na to human sa pagbasa-basa sa Biblia sa mga tao, no? Sa mga igsuo na to. Kamo amot mulawes ba mo nako aning akong nakita? Di lang kay ako nakakita niini o nakaalinggat. Daghan, no? Muingon gali sila kasagaran yun nila muingon nako wala gali mo ingon nga di man na maoberitas kanang imong obserbasyon. Kasagaran gyud moingon nga sakto gyud ka veritas. Moana gyud sila. Unsa man day akong naobserbahan? Ang akong naobserbahan yun sa open na kaining Biblia, no? Daghan na kaing kopya na apod-apod na, labi na kanang grupo sa mga Philippine Bible Society, maikin na sila mo apod-apod sa Biblia, no? Philippine Bible Society mo na, daghan na yun yung Biblia ron, daghan, matag balay manggali siguro na adyo'y Biblia. Pero ang uban lang po, mo lang pong dekorasyon nila ng Biblia, wala nila basahan, no? Murag kanunay lang bago ilang Biblia, no? Abugan lang, pero murag bago rag hapon tanahon, kaya wa man jud ukba, no? Pero naapod-apod jud yung Biblia. Unya, ubay-ubay naman po noon nagbasa ani. Pero ang ato kung nakita ko diha, wa man magtakdo, no, wala ba gyud maghiusa diya sa overall nga pag-interpret o pagsabot sa mga naisulat sa Biblia. Sa laktod, nagkabahin-bahin yun kita, no? Kita nga mga nagtuo aning Biblia diha sa pagsabot o pag-interpret. Unya ako mo basa ta sa Biblia, maklaro man gud pod nga wala gud pod mahimuot ang Ginoo aning atong panagbahin-bahin. Gani niingon siya diha sa Juan 17:11 bato ang atong Ginoo. Ingon siya, iyahat siya sa amahan, ingon siya amahan. Mausaon ta sila maingon nga ikaw ug ako usa. Nya sa Juan 10:16 giklaro po sa Ginoo nga usa ra gyud ang iyang panon, usa ra gyud iyang pundok, usa ra gyud ang iyang iglesia. Diha po sa Mateo 16:18 maklaro po sa mot, no, nga sa pag-ingon niya ni Pedro, sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia. Akong sa to pa singular usa ra gyud ka iglesia. Pero karon nganong naunsa naman ay nadaghan naman ay lain-lain nga mga pundok. Ug unya kung mabasa po ka sa sinulat ni Apostol Pablo sa Efeso 4:4 ngadto sa 5, giklaro gyud usa ka pagtuo sa to pa usa ka tinuhuan. Pero ngano man ni ron nga daghan kay nagbasa sa Biblia ni daghan maning tinuhuan.
No, tungod kay wala ka alinggat siguro sila. Ang kadaghanan wa siguro kahibalo, o kung nakahibalo murag wala lang, no, murag ipakawala lang, basta kaingon ana na lang yun. Kining gitawag na tug private interpretation, o private interpretation, kanang kinaugalingong pagsabot, no. Na ako yung mga naingnan ani nga mga dili katoliko mo ingon sila nga di ko mo muuyon ana veritas kay dili ni kuan private interpretation amo mo gini gipasabot gyud sa Biblia, kay ang Biblia kuno mo'y mapasabot siyang kaugalingon. Tuo mo ana ano mga igsuon, ang Biblia kuno mo'y mapasabot siyang kaugalingon. Ako di man kumutuo ana nga naman kay ang Biblia libro ra guna. Di ba kung muanha ka sa eskwelahan, kinsa may mapasabot, ang libro o ang maestro? Di ba ang maestro? Kaya mga textbook na to ang mapasabot ato mga instructors, ato mga teachers. Ang hapugkarya sa labi na sa Korte Suprema, ang mga libro dili mo interpret kundi ang tao, ang Korte Suprema kani mo na highest nato nga mo interpret sa balaod, ang ilang hukom mo gi final. So mo na ang Biblia dili na mo interpret siyang kaugalingon. No, ang tinuod muli ka lang gid sa kamatuoran ba nga kita mo'y nag-interpret. Ang mugiya, ang muhubad aning Biblia, siyempre kadtong mga tao nga gitahasan ni Kristo. Kinsa man to sila? Siyempre una kadtong mga apostol, kadtong gitugyanan ni Kristo og gahom sa pagpanudlo, katong iyang giingnan niya sa San Juan 20:19-23 nga katong gitagaan niya gahom sa pagpamasaylo og sala, no? Giyahan niya sa espiritu ngatong iyang giingnan bisan kinsang sala nga inyong pasayloon ang dili ninyo pasayloon dili usab nako pasayloon, di ba? Moto sila mo to mga apostoles. Then siyempre iya man pong gitagag instruction ang mga apostol nga kung di man pud mo magdugay magpili pud mo kinsa inyong mga sumusunod. Pasabot na ay mo puli silang katungdanan kung wala na sila. No, sama sa nabakanting katungdanan ni Judas, ningon mga ito si San Pedro, itong gituhuan na itong unang Prime Minister o Santo Papa, nga siya mo dyan nag-ingon nga kinabakanti man ang katungdanan ni Judas, kinahanglan doon na dyan mo puli siyang katungdanan, di ba? Oh, mauna. Inana po, diya bitaw sa atong Korte Suprema, inana man, dili man, bisan kinsa may maingon nga, ako, maayong laki ko mo basa sa mga libros balaod. Pwede na ako na Chief Justice, di man na pwede. Kaya kanang otoridad, gahom sa Chief Justice, doon na kanang gitawag og line of succession. Dili na kuan, dili na gabisan kinsa. Nya usara gyud Chief Justice. Ina na pod ang grupo sa gihatagan ni Kristo og gahom sa pag-interpret aning mga nahisulat niya iya mga pulong usara pod ka grupo katong grupo sa mga apostoles. Wala man ng Ginoo nga naapoy laing grupo nga mo interpret ani nga ang ilang interpretation sakto gihapon. Wala man mag-ingon ng Ginoo ana. Sa laktod tama o insakto kanang gitudlo sa atong simbahang Katoliko nga doon nagay kanang kung sa gobyerno pa na Supreme Court na bang final authority. Sa atong pagtuo gitawag nato na kanang gahom sa mga apostoles sa paghubad sa Biblia, pag-interpret o sa pagpanudlo, no, hiniusan nilang reflection sa mga pulong sa Dios, no, kanang ilang grupo sa nga gihawiran nila gikubta nila ang gahom diya sa pagpanudlo, no, mga igsuon muna gitawag na tug magisterium. Kanang ilang kahugpungan, no, kanang gitawag na tug the teaching church, no, simbahan nga nagapanudlo muna gitawag na tug magisterium. May sila nga di may mutuan ang magisterium, brad, kay mga tao ra na. Ako og mamalandong ko makaingon bi ako kana biyang mga igsuon nato nga mosupak anang giingon sa Katoliko nga kinahanglan yod ang magisterium nga mo gi final nga mo interpret sa Biblia.
sama sa atong mga libros balaod res Pilipinas, doon natay kanang gitawag og Supreme Court, mo nay final arbiter nato pag kung maghisgot na ta og kining mga balaod sa atong nasod sa Pilipinas. Ang kini pong Biblia naman po ni Supreme Court. Sa Katoliko gitawag nag-magisterium. By the way, unsa man ang magisterium, maingon ba sila di man na mabasa sa Biblia Veritas. Bitaw ato na pong baliko ng atong argumento ana tinuod mo na dili mabasa ang pulong kanang magisterium sulod sa Biblia. Pero kung atong sabton unsay but pasabot anang magisterium naabi na sa Biblia. Parehas ra mo na good sa eto ako bang giingon ninyo kung ay mo kalimot no, ay mo kalimot jud mga igsuon ko. Ito akong giingon ninyo sama sa pulong Trinidad, Santissima Trinidad, dili mo na mabasa sulod sa Biblia. Pero daghan biyang mga dili Katoliko nga tinuhuan nga ilang gidawat ng pagtulon-an nato sa Katoliko mahitungod sa Santissima Trinidad. No, sa akong hibaw-an lang na yung mga born again nga wala nila supaka ang pagtulon-an natong mga Katoliko mahitungod sa Trinidad, di ba? Ano man, kay unsa man di ay ng Trinidad na to, Santissima Trinidad, nga ang Dios anaa sa tulo ka persona. Di ba ang atong mga igsuong born again tuo man sila ana? Tuo sila nga ang usa ka Dios naa sa tulo ka persona. Nagitawag na itong Santissima Trinidad. Pero dili man na mabasa ng Santissima Trinidad sulod sa Biblia. Di ba? Nituo sila, wala nila supaka kanang pagtulon-an natos Katoliko nga Santissima Trinidad kay although bisag dili mabasa kanang pulonga pero ang gipasabot na aman sulod sa Biblia, no? Ang usa ka Dios nga naa sa tulo ka persona. Ingon ana po na ang meaning gud anang magisterium gikan na sa pulong Latin nga magister, no? Kung wa ko masayop sa paghinumdom. Gikan sa root word o pulong nga Latin magister. Ug unsa may pasabot anang magister? Teacher. Mabasa ba ang pulong teacher diya sulod sa Biblia? Mabasa kaayo. Una, ang atong Ginoong Jesucristo labang magtutudlo o teacher, di ba? Unya ang mga apostoles gihimo niyang teacher, gihimo niyang kahugpungan sa mga magtutudlo ug mao nay magisterium. Nya moingon ta walay magisterium diya sulod sa Biblia. Mahimong ang litra wala diya sulod sa Biblia kay gihubad-hubad namang gunato ning kining mga pulong. Mao na nga kung hubad nato in English, kung hubad nato Grego, Hebrew, di kita kabasag magisterium. Pero kung atong sabton ang buot pasabot anang magisterium naa mas Biblia, kay unsa man buot pasabot anang magisterium hugpong sa mga magtutudlo ni Kristo. Naa ba na ang mga apostole? Diba? Hugpong man to sa mga magtutudlo nga gitahasan niya sa pagpanudlo. So naay magisterium sa Biblia. Kay naa may mga hugpong, naa may hugpong sa mga magtutudlo nga gitahasan ni Kristo diya sulod sa Biblia. So, mao na mga isono na text message na dawat na to. Murag nag-center ni siya sa infallibility of the Pope siguro, no? Although wala hisguti dire. Pero ato ning mahisgutan karon. Pero sa dili pa, no? Moto ako sa tong klarohon bagayo ha, kay basig na wala ka klaro to atong gihisgutan. Importante ang magisterium. Kay gihisgutan man sulod sa Biblia ang gipasabot anang magisterium. Nga sa ato paning kuan nasod no sa atong bayang Pilipinas, no? Ang tukbang ana mo na atong Supreme Court, di ba? Di man ta moingon nga wala kinahanglan ang Supreme Court, no? Mga igsoon. Gani moingon ta nga unsa kahi mahitabo no kung ang atong nasod sa Pilipinas wala na Supreme Court?
Na ang mahitabo kung wala na yung Supreme Court, unsa man ang Supreme Court, final arbiter kung maghisgot sa mga balaod sa Pilipinas, di ba? Ang mahitabo kung wala yung Supreme Court, kung dili na magparehas ang huna-huna sa mga Pilipino, natong mga Pilipino, magdebate ta, di na magkatakdo, na ta magkauyon, naroon kinsa may katapusang masulti nga kinsay husto na to. Alang-alang mo ingong ka nga kato sila kay kuan to presidente to, kato sila kay abogado to sila, o kato kay kuan sila teacher niya, kay parehas raman tao, parehas raman Pilipino, o pananglit mo tuo ka ato kaniya kay teacher maestro, basig maingon po tong abogado, oy nganong siya ra may tuhuan, nganong ang iya man tingog may tuhuan kami nga parehas man Pilipino be, di day tuhuan nga mo na ingon ana kaguliyang kung walay Supreme Court, kay wala may final arbiter. Na mo ka ng mga hukom sa lower court. Yung sahid ira ba na magparehas, di ba? Magparehas. Marano po ni kining mga interpretation na tos Biblia dili magparehas ingan ana. So mahimong ang mga lower courts na to pud mahimong di magparehas ang mga desisyon na karon kinsa mang tingog ang tuhuan nga ang iyang tingog final. Di ba? Supreme Court kinahanglan na. Parehas naman na itong giingon na ito ba nga nganong kinahanglan na agi leader, nganong naagi pope, nganong naagi presidente. Kaya ang pagtulunan gud nga naay leader, naay pangulo o santo papa para muundang ng lantugi. Diba? Kaya kung wala tay labaw, wa tay leader, wa tay final arbiter, wa agi kahumanan na itong mga debate. So way ragod ang usa ka grupo nga way leader, walay santo papa, walay executive minister, libog takuhan niya itong mga igsuong example kini mga Iglesia ni Cristo. Ilag yung giatake ng katungod sa Santo Papa, kanang pagka Prime Minister ba sa Santo Papa, nga kung but na hunaon kanang gihuptan nga katungdanan sa Santo Papa, naamo po na nila lahi-lahi ngalan, lahi-lahi termino ilang gigamit. Unsa man itukbang dahil sa atong Santo Papa, no, sa atong mga igsuong Iglesia ni Cristo, di ba executive minister? Executive minister ang atong tukbang na prime minister din sa laing termino nato sa atong tinuoang Katoliko nga kanang spiritual nga kanang gitawag nato spiritual term, gamit nato ang titulo sa Dios kanang Holy Father. Holy Father, kay ato manggong gisiguro nga kining pagkalabaw sa Santo Papa kuan ni gahom ning gigikan sa Dios mo nang ang titulo sa Dios mo atong gigamit, pero wa ta mag-ingon nga Dios na ang Santo Papa. Ato ang atong basis ana parehas na sa katong Exodus 7:1 ba nga si Moises dili man sa Dios pero giingnan siya sa Dios nga himuon ko ikaw ang sama nako, himuon ko ikaw ang sama sa Dios atubangan sa ni Paraon. Murag makaingon dagoy ta nga nganong mapugka na sulti mapuga ana Dios nga ikaw ra man kahi Dios, nganong imo man giingnan si Moises nga himuon ka na kung sama nako. Bot bay pasabot nga gihimo na pud nimong Dios sa kahimtang si Moises, dili oy. Dili. Katong giingon sa Dios ni Moises diya sa Exodus 7:1 nga himuon ko ikaw Moises nga sama nako o ingon nga Dios atubangan ni Paraon. Ang titulo sa Dios iyang ipagamit nga doon ni Moises para matuhuan nila si Moises. Kaya lahi raman yun ang mingon lang kag presidente, mingon lang kag pangulo, sa mga panguluha dihara sa barangay, kapitan ra, o mingon kag leader ra, o presidente ra sa nasod, lahi raman na. Pero mingon kag Holy Father, titulo na sa Dios. Kanang katungdanan na, dili na buhat og tao. Buhat na sa Dios nga iyang gipalingkod ang tao. Para sa batong katungdanan ni David, siyang pagkahari, buhat man do sa Diyos, ang iya lang ipalingkod sa mga katungdanan, tao lang nga pres na to nga pwedeng makasala. So mauna, kanang titulo sa Diyos nga Holy Father, iyan ang gipagamit, iyan ang palingkuran og tao. Iyan ang pahawiran og tao kanang katungdanan sa pagkapangulo. Pero dili Diyos ang atong Santo Papa biya, ha? Ato sa doing i-review no nga naman tuod nga kanang executive minister ang tukbang nato prime minister o sa ato yung religious o spiritual term nga gigamit kanang titulo sa Dios Holy Father.
o Santo Papa. Unsa may biblical basis na to, ana? Inaaman na, klaro man kay na, very implied o pwede gali na to ingnog. Explicit mo na sa Biblia. Explicit, both implicit o explicit, nga naman. Basahan ragon ninyo sa Mateo 16, 18, 19. Kadtong gituganan ni Kristo si Pedro o mga yawi sa kingharian sa langit. Ang utana bitaw ko sa usa sa mga ministro sa Iglesia ni Kristo, akong giingnan siya, Brad. Kaya di man po sila musugot kung tawag father ilang ministro, bunang Brad na lang. Mayan ko, Brad, kanang unsa may but pasabot sumala sa inyong doktrina, no? Sa inyong estudyuhan sa inyong evangelical school. Unsa may but pasabot anang pagkatinugyanan ni Pedro sa mga yawis kingharian sa langit. Ako dili bi ako mamakak ninyo unsa gyud gitubag atong ministro, no? Ingon siya nga pwede bang di sa ko motubag ana karon, Brad? Sa sunod na lang kay yang but pasabot wala man gud sa ilang lesson plan kay kanagong mga ministro nila sa ako lang yung nahibaw-an naman sila lesson plan, di man sila pwedeng magtudlo wala sa gitudlo sa ilang kung but na hunaon gali mga labahor man pod kung atong i-analyze magisterium nila naampo sila magisterium, dili lang magisterium ilang tawag ang ilang siyempre ang ilang authority sa pag-interpret sa Biblia katong mga labaw nila katong mga otoridad nila diha gikan sa executive minister o kinsa ng mga ministro nila dihang mo gitahasan nga ang ilang interpretation mo ginay sundon sa ilang mga sakop na kung ato galing sabton di ba magisterium man na kay opisyal mo man final arbiter mo man final nga mo interpret sa to pa ang mga ministro, mga Iglesia ni Kristo, musupak sila ang pagtulunan sa Katoliko nga dunay final arbiter, final interpreter sa Biblia nga gitawag og magisterium, supak sila ana. Pero ang ila po ding grupo, naa po sila yung magisterium. Lahi lang, wa lang nila tawag magisterium. Kaya kung maingon sila nga, wala sila final arbiter, final interpreter sa Biblia, nganong nanudlo man sila? Nganong ga uniform man po na ilang gitudlo? Dili man pwede nga ilang mga membro moingon ang usa ka ministro. Dili Dios si Kristo. Mingon ang ministro dili Dios ug naay ministro pananglit mingod no. Dios no naadri no dili magparehas kinsa may turuan. Siyempre katong opisyal yun. Katong interpretation nga giusahan nila. Kinsa man na hugpong man na sa mga ministro. Namo na gitawag natog magisterium. Lahi lang, walang nila gamita ang terminong magisterium. Mao ni ba makaingon ba taba nga supak-supak sila sa pulong nga ang buot ipasabot naapod sila parehas sa usa ka kanabang ginikanan nga moingon nga to si ang anak dong ayaw biya paghubog-hubog ha. Pero ang gasulti nga ginikanan pala hubog. Mura ba ginana ba? Para sa gudanang paggamit sa pulong Katoliko. Supak sila kay si Obispo Ignacio kuno may unang migamit ana. Pero unsa man nibot pasabot anang pulong Katoliko? Mulukop sa tibuok kalibutan, ulukop sa tibuok kalibutan. Di ba ila man ang gustong buhaton kanang mulukop pud sila? Di ba no, umut na yung hunaon ba murag basilo alang ko murag katawanan ba, no? O inconsistent sila. Kay supak sila sa pulong nga ang buot ipasabot ilang gibuhat. Di ba, para sa guna ang pananglit ka ng kawat, supak man sa itong pagtuo. So, di kita mohimo, ana. O ana po unta. Kaya kana ang Katoliko, ila man ang gisupakan sa tupadautan na. Kanang pulong Katoliko, gisupakan man na nila nga muna itong gihulagway sa iglesyang gitukod ni Kristo nga mulukop sa tibuok kalibutan. Dili unta na nila himuon. Kay supak man sila anang pulonga kanang pagtawag og Katoliko sa iglesia o sa pundok ng gitukod ni Kristo pero nganong gusto man lagi sila mulukop sa tibuok kalibutan. Di ba na inconsistency? Kaya ang atong mga igsuong iglesia ni Kristo gusto ba na sila motuyok sa kalibutan gani ilang gali ng gisgutan silang pasugo nga niabot na pugkuno sila sa Roma? Di ba? Bitaw, di isa na mo itong hiskutan. Malimot niya ko, maapikhan niya tas oras. By the way, sige lang no, kung dili pag yung kaita makatuki o ayo ron sa larawan,
ato lang sang himuon kining atong ikaduhang segment ron sa 2014 nga edition. Ato lang sa ning hisgutan sa uban nga mga punto. Isip background na lang sa atong tema. Ahya ta mo sugod yun sa pagtuki mahitong larawan kay importante po ning background. Parang makaingon ba mo ba nga di ni basta-basta bisag kinsa lay paminaw na to. Kay doon na day final arbiter, doon na day Supreme Court anang Biblia. O kinsa ning Supreme Court Biblia ako mong ingnon daan, Iglesia Katolika. Ang grupo hugpong sa mga obispo. Munang ayan yung si Piata nga padayon gyud mo sa pagpaminaw kay kung wa pa mo kahibalo, kung wa mo katambong nga itong seminar, dahil sa itong tuluman nun, hinay-hinayon na ito na kaya di manggupod makasas o sa kauras lang. No? Klaro kay na, historically o biblically, gihuptan sa Katoliko, kanang ang tukbang ana sa atong nasod nga Pilipinas, no? Supreme Court. No? Ang Supreme Court, bali, sa Pilipinas, ang tukbang na ito, kung magisgot ang tinuhuan, no? Ang Supreme Court sa Biblia, ang grupo sa mga obispo nga sumusunod sa mga apostoles. Maklaro na ba nato na sa history? Dili na bisan kinsa. Kay kung bisan kinsa, magkalanrakas yun ta. Tanawa ning atong mga relihiyon sa kalibutan. Nga dili mo tuo nga ang hugpong sa mga obispo, maoy magisterium, maoy final arbiter. Dalawa, unsa nahitabo? Di ba daghan ang relihiyon karon sa kalibutan? Divided, kay wa man mo tuan na kay gipahari man ang private interpretation. Okay, atong basahon kay basig makabsa na tas oras, no? Ang pangutana nga gi-text no gikan sa 0932 4394 Atong isulti ang numero diri sa sender ha, para dili makaingon ng uban nga gama-gama ra ning atong pamasahon diri gikan ninyo, no? Okay, 0932 4394 Gingon diri. Good PM naman ito. PM naman dito. Ay, ako buntag pa ako minisayop. Good PM Veritas. Pwede imo mapasabot ang tulo ka absolute power nga gihuptan ni Pope Francis nga iya nasunod gikan ni Pope Benedict XVI o law of succession gikan ni Saint Peter. Imo ni Bro Rito sa CFD, no? Thanks and more power. Kauban din nato ni CFD po dahil siya. Nihangyo siya nga atong murag sa ulingan ni mga Brad Rito. Ikaw ni Brad Rito, no? Sa ulingan. Okay, salamat kay ani, no? Nindot kay ani. Pero ako, ang atong mga listener, akong ingnon, dili kaay ko ingon nga hanas aning gipangayo sa text message. O dili ko kayo ingnon dalang veterano ani. Pero akong suwayan, no? Akong suwayan. Ang gahom ni nga gihuptan sa Santo Papa na nasunod gikan pa ni Pope Benedict XVI o musangko pa gyud, gikan pa gyud panahon gyud ni Pedro. Mao man ingon nganong giingon ni diri sa akong amigo nga nag-text, tulo ka absolute power nga gihuptan sa Pope. Importante man gani nga punto, tulo ka absolute power. Kay doon naman ko yung mga igsoon na ito moingon nga basta Santo Papa gali, leader gali, labaw, dili na ginamasayop. Atong klaruho nung asa ang Santo Papa dili masayop. Kaya ang uban, sabto nila, ako na lang ng hisgutan kining infallibility of the Pope, no? Kay may connection ni sa hisgutan diri sa text message. Kanang infallibility of the Pope o pagkadili masayop sa Santo Papa, dili na sabto na to nga impeccable ang Santo Papa. Usa man ang impeccable, dili makasala. Lahi ng infallibility o impeccability. No, lahi ng mayong kag dili makasala o dili masayop sa pagpanudlo. Ang infallibility
pagpanudlo ang pasabot ana. O infallibility of the Pope mahitungod na sa mga pagtulunan nga dili masayop ang Santo Papa. Unya diha pod sa pagpanudlo dili po nato sabton nga tanang itudlo sa Santo Papa mao nay dili masayop. Depende na mo na gihisgutan diri sa text message kay si di ra man pod iga text ani atong amigo nga naminaw nasa na to na pindutan man akong dili mao. Kining tulong gihisgutan diri gihisgot ni sa una no kung wa ko malimot nga kanang gikan sa iyang gahom o lingkuranan kanang katedra kanang yes gikan sa chair no sa lingkuranan niya nga tungod sa mga yawi nga gihuptan nakalimot man day ko dapat ako sa untang i-discuss tong case of the kingdom di ba hinoon kung sige na mo tig paminaw aning atong tulumanon bisag di na nako to gani i-discuss tong Isaias 22 ako lang i-brief gamay no nga kanang tinugyanan sa Yahweh nakalimot ko sorry kanang tinugyanan sa Yahweh kung modagan ka dito sa Isaias 22 20 ngadto 23 kay ang ato kong magisterium mogamit man ani nga kuan mga verses sa pagpasabot unsay pasabot anang kanang tinugyanan sa Yahweh diri sa Biblia kaya atong siguroon kay ang mga dili Katoliko ambot sige man sila basa sa Biblia nganong dili nila gamiton ang Isaias 22 20 ngadto 23 kung i-interpret na kanang pagkatinugyanan ni Pedro sa mga yawis king herian sa langit. Nganong dili nila i-apil ang Isaias? Nayuban mingon Brad dili na nila i-apil kay kung ilang i-apil na mulutaw man nga husto gyud ang Katoliko. Naapod sila punto no. So katong mga tudling mulaban sa Katoliko di ko na nila itudlo di ba? Sa ito pa, murag na ay dishonesty nga nahitabo nila no, sa ilang pagbasa-basa sa Biblia. Kay pili-pilion na nila ang lang itudlo. Katong muhaom sa ilang pagrebilde sa Katoliko, mura puti kutloon nila mga bersikulo. Katong mo against nila, nga makaingon sila kung kutloon na ito na, mulutaw man, Katoliko may insakto. Di ba? Mo man prangkahan na ito, mo man yun nahitabo na ito sa pagbasa-basa sa Biblia. Ano mo diya sa Isaias 22, 20 ngadto 23, maklaro diha gani kung magtuon mo history sa mga Hudiyo kanang unsaon nila pagsabot ana mga pulong gigamit diha sa nahisulat sa kasulatan. Maklaro man na nga kung tugyanan gi ka sa Yahweh sa gingharian sa Ginoo, but pasabot himo kang prime minister, himo kang labaw, himo kang leader. Mao na. Diya kung mabasa ka ng Isaias 22, 20 ngadto 23, maklaro diha nga kanang tugyanan si Yahweh, tawgon yun Papa, Father. Sa ubang version, Pangulo. O niya, sa Old Covenant pa na, ha? Kaya katugong Old Covenant, sa gingharian ni David, siyempre, sample, no? Si David hari. Then siyang pagkahari, siyempre, pulihan siya kung wala na siya. Tapos, sa iyang pagkahari gani, doon na po siya iyang Prime Minister. So, ang konsepto good sa kingdom o gingharian na ay hari na apoy Prime Minister. Diba? Sa gingharian ni David nga kung wa ko malimot ato natoy napuli niya nga si Hezekiah nga during the time of King Hezekiah naaputoy na himong prime minister nga si kung wa ko malimot si Shebna. Nga kato si Shebna usa to siya ka wicked prime minister mo nang giilisan sa ni Eliakim. Mo nang nasa Isaias 22 20 ngadto 23. Kaniha Old Covenant Kingdom ba niya kay bulo naman ta nga ang iglesia mao ni ang gingharian ni Kristo nga fulfillment o kining gitagna nga gingharian nga mo restore sa gingharian ni David nga napukan gani sa theology si Kristo mo'y silbing bag-ong David di ba kay katong gingharian ni David nga siya mo'y hari napukan man to kinahanglan i-restore niya ang mangunay gud sa pag-restore ang Dios naman na sa Daniel 2:44 nya kisa may mahimo ana si Kristo kay siya may bag-ong David so siya ang hari so kay hari man siya sa konsepto sa gingharian naman ay prime minister o kinsa may iyang prime minister wa may lain dia si Pedro man basahan po ninyo Mateo 16:18-19 dili si Juan dili si Lucas o kinsa pa nang diha dili si Pablo only Peter.
Sa ito pa, ang katungdanan sa pagka-Prime Minister, ihupta ni Pedro. Niya, ang tukbang ana sa terminong gigamit sa mga Iglesia ni Cristo, Executive Minister. Niya, kita mga Katoliko pasultion, atong gamiton tong terminology nga kana yung maklaro nga kanang gahuma gikan Diyos. Ang titulo sa Diyos may gamiton na to, Holy Father, Santo Papa. Simple raman na sabton. Tagaan mo na kung usap pagka-analogy ha. Ngano sa pamilya, ang labaw diha, gamiton man ang titulo sa Diyos. Kini, pagkaklaro kay aning analogy. Ngano ang punuan sa pamilya, nganong tawgon mo na itong Father? Tawgon mo na itong Papa be. Nganong dili namang Pangulo, nganong, kana lang, executive. Nganong Father mang yun? Kay ang katungdanan sa amahan des pamilya, galarawan sa Diyos. Ambot pasabot nga unta ang amahan yes pamilya magtinarong kay sagrado na iyang katungdanan isip amahan. Dagan din tas Mateo 23:9. Ayaw mo pagtawag og amahan, di na ako naisgutan kay taas po na. Dili na literal. Sa pagkatinog, na mawala na ko, 5 minutos na lang, pag yun ko kasugod, pag kining gipangayo sa text. Pero sige lang, no, dili gali nato ni matibawas karon na pa man po'y sunod Domingo, no, kuan lang, mga ilang yung dispensa kay si Veritas, yun mo explain, ambot lang, magkabsan sa oras. Di yun makaya niya, mahuman dahil diretso. Kanang pagka dili masayop sa atong leader, dili na sabton nga dili makasalaha. Kanang tulo nga giskutan nga dili masayop ang Santo Papa, diha na siya kung manudlo siya nga gikan yun sa iyang katungdanan. Gikan sa iyang gahom as kinugyanan sa mga yahwis king harian sa langit. Muna'y una. Dili kaduha nga kini itudlo niya opisyal. Opisyal nga pagpanudlo niya. No mga igsoon. Kining pagtulun-ana dili ni gikan siyang kagalingon kundi kining pagtulun-ana nga para gyud sa tanang mga Katoliko. Ito pa universal ang kining pagtulun-ana. Koy Katoliko gud so universal teaching. Una gikan sa iyang lingkuranan yun as tinugyanan sa mga yawis ngihiraan sa langit. Then kini opisyal. Dayon kini itudlo para sa tibuok. Di day murag nasipyat ko. Napada ito'y ikaduha day para sa tibuok mga Katoliko. Sa ito pa universal teaching. Then ang kuan day ang ikatulo mahitungod sa tuluhuan og pamatasan about faith and morals. Masipyat lagi ko magugudala guide rin. From the chair sa ito gikan sa iyang pagkatinugyanan sa Yahweh. Dayon ikaduha gikan sa iyang opisyal ni, no? Ngayon ikatulo kini faith and morals, no? Pasaylo kay magkadimaw usahay, no? Pero mao ni ang concept, no? Mahitungod sa tuluhuan og pamatasan. But pasabot ang Papa dili sa tanang aspeto dili siya masayop. So, kung ang hisgutan mahitungod sa science, lahi na, pwede siyang masayop. Kung ang hisgutan mahitungod sa mathematics, pwede siyang masayop, Kay ang tahas gud nga gisangon ni Kristo sa iyang mga prime minister, sa iyang mga pope niya, mahitungod man sa faith and morals para man sa kaluwasan. So, ang infallibility, diha ara sa faith and morals. Niya kini ex-cathedra, no? Opisyal, no? From the chair, no? Gikan sa pagkatinugyanan niya sa mga yahwis ng harian sa langit. Di siya masayop, pero kung ang Papa gali, manudlo, gikan na sa iyang kaugalingon, posible siyang masayop. Una nga, sa mga personal viewpoints sa ato mga Santo Papa, mahimong dili sila magparehas. Dahil sa ilang mga batasan, pwede sila masayop, pwede sila masipyat. Pero, mahitungod sa faith and morals, nga, labi na sa mga dogma, ay nana, hierarchy sa faith, no, opisyal ni nga panudlo gyud hiniusa nga pagtulon ani dili masayop ang Papa ana. Unsa may example being klaro gyud ayo nga bisan ang mga protestante dili masupak ani kanang infallibility. Kana ding sinulat ni Pedro unang Santo Papa nato
Moingon ta nga kung ang Santo Papa masayop, pwede na itong ingnon nga si Pedro nasayop sa iyang pagsulat diya sa Biblia. Di ba na may sinulat si Pedro? Kanang 1 Peter o 2 Peter? Na kung maingon ka nga, musupa ka anang infallibility nga dili masayop kay tao ra kuno. Mabot bay pasabot si Pedro na sayop sa iyang sulat diya sa 1 Pedro ikaduhang Pedro. So ang unang Pedro ikaduhang Pedro nagiskot about faith and morals. So kung maingon mo nga dili masayop si Pedro ana, wala siya masayop anang mga panudlo niya da sa tupanaa di ay infallibility si Peter. Sa iyang pagkalinamdagan sa espiritu, dili siya masayop. Ano man kay na espiritong gagiya niya. Mo na infallibility, wa na ko igong panahon, di na kaya na ko ni madiscuss og ayo. Wala, dili ni mo pasabot nga ang Santo Papa, dili makasala, dili masayop sa tanang aspeto, dili, no? Diha ara sa faith and morals, guided by the Holy Spirit. Mo na infallibility, dili masayop sa pagpanudlo about faith and morals, kay na ay Espiritu Santong gagiya. Okay, so gatex, mga yatag dispensa, kaya wala na kita igong panahon. So ato ning ipadayon kung doon na patay inalimta, no? Dayon ay na din ta mo start yun, no? Umusugod sa atong mahitungod sa issue mahitungod sa larawan. So bali na apat sa background diya, no? Okay, no, mga igsoon, sang litwa na matayagong panahon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary. Sa mga kadaguan sa atong simbahan, kini na lamang inyong ubus nga lagad sa mong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko, Shilbert Dondoyano Senior, no, alias Veritas. Uban sa akong mga amigo sa Picas Lawak, no, sa technical side, Danny Ludo Tax Ilumba. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ng istasyon. Sa ngalan sa Mahan, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Okay, Pete Senior Santo Niño, mga tinahod nga tigpaminaw ang tulumanon ni Veritas nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniano sab sa kahanginan. Medyo espesyaling at tulumanon karon, no? Palahita og background kay atong gipahaom, no, sa atong gisaulog nga kapiestahan karon nga nanukad gyud pag-ayo, no, ang maong kasaulugan dito sa Sugbo, no,
daghan sa atong mga igsuon nga taga Dres Dipolog nga nangadto gyud sa Sugbo, no, sa atong nahibaw-an. Og mauna nga nakahuna-huna ta, no, sa atong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban ni Veritas atong gipahao mga atong tulumanon atong hisgutan, no, ang maong pipila ka punto may labot na sa maong kasaulugan. Kay naarabay mga igsuon nato nga dili mo duyog ni ining maong kasaulugan kay kini wala kuno, no, sa Biblia, og gani adunay ka samahan kuno, no, adunay panag kaparehas kuno ning maong kasaulugan sa gihimo ni adtos mga pagano, no, sa ilang mga ritual usab diya sa pag-ilan nila sa dili tinuod nga Dios, no, mga igsuon. Okay, no, mga igsoon, kining ubos nyo nga alagad, Shelbert Dondoyano, Senior Alias Veritas, no, mao gyapon magiguban ganinyo. Din higapon, no, so wala ang istasyon, no, ganaguna, no, sa AM band ang RMN Dipolog, DXDR 981 AM, o madungog usab ta sa RMN Dipolog IFM sa dual band ta, no, madungog ning atong tulumanon, no, sa AM sa 981 kilohertz AM, no, at saka, no, sa FM band 94.1. Ato narabang giusab, no, agatong tulumanon gikan sa Tagalog version, no, atong gibalik ang Bisaya version. Og alang ni atong wala pa kahibalo, no, sa atong cellphone number o sa atong mobile number nga gigamit diri sa mong tulumanon, mao ni, no, alang ni atong pa kahibalo 0906-335-6161 atong usbon 0906-335-6161. For the third time ato pag yung usbon kay basig na pag wala kapas atong hinay-hinayon 0906-335-6161. Okay, hope nga nakuha ninyo ang atong cellphone number. Okay, alang niya itong wala kahibalo, no, asa makita ang live yun coverage sa Sinulog, Cebu, diya sa atong cable. Ana makita na to sa atong CCTN, no, CCTN Cebu Catholic Television Network sa Sugbo, no, CCTN. Kung wala ko masayop kung naka-orient cable mo na sa channel 67, og sa Phil Products wala ko cable, o asa na siya nga channel, basta pangita lang ninyo, no, CCTN channel 67 na siya sa Orient, o sa Phil Products wala ko kahibalo, og Dipolog City Cable ako kahibalo asa na siya nga channel. So pangita lang ninyo ang maong channel, no, para makita ninyo live ang live coverage, no, sa Sugbo sa maong kasaulugan. Kini maong kasaulugan ng mga igsuon matag third Sunday ni for the month of January, o matag Enero sa ikatulong Domingo, diha gyud na, no, sa Ulugon ang maong sinulog. Sa atong nakita po dito sa atong simbahan, no, Dres Dipolog sa Cathedral, na ipipila ka mga debuto po sa maong patron, no, Senior Santo Niño, nga tuwa dito, no, nagsayaw-sayaw at tubangan sa imahin, no, sa atong mahal na Senior Santo Niño. Nakaroon ng mga igsuon
Yan na mo pag-text ng mga hatag-tag pipila ka punto may labot na niining maong kasaulugan. Mga after 20 minutes na lang siguro, no? Mga 12:20 pwede na mo maka-text sa atong tulumanon. O nga itong tema nga napahibalo ninyo ni Amantan, no? Sa tema mahitungos mga larawan, labi na gyud mga pagyukbo og mohaom po ni sa atong gisaulog karon ng mga igsuon. Unsay mga basihanan nato sa Biblia nganong atong isaulogon ning sinulog. Okay, no mga igsuon, matod pas pipila na to ka mga igsuon nga supak aning mao nga debosyon, no, sa Santo Niño. Nga unang-una dili kuno ni ang gyud duyugan nato nga maong kasaulugan. Kay una-una naghisgot man guni og mahitungod sa imahen, no, mutakdo gini sa atong tema nga atong gisugdan, no, niining 2014 nga edisyon. Kay dias Biblia, klaro man nga nagdili og mga imahen, no, bisan unsa lakip na gyud sa mga pagyukbo at ubangan ini. Kinmaong tema kapilanan nato ni balik-balik diri sa tulumanon. So atong karon ato na pong balikon og gani, no, sa ako nang giingon ninyo usa ni sa mga tema o parte, no, sa atong pagtuo nga mao ni nahimong hinungdan unta nga atong biyaan ning tinuoang Katoliko. Pero sa dihang nahibaw-an nato ang mga katinawan, ang mga tubag, no, sa Katoliko, nagkaingon ta nga uy naam day tubag ang Katoliko niini og ang maong mga tubag satisfied ta kay very biblical yun. Mga igsoon, kung balik lang taon na to ang pagtulon ng Katoliko mahitungod sa larawan, unang-una, kung ato yung hunahunaon pag-ayo ba, nganong dautan man ang paghimog larawan, o kung kini gidili pagyod, no? Kung ato bang hunahunaon ba nga ang Dios tong sa paghimo niya sa tao, giingon diya sa Biblia, Genesis 1:26, himuon nato ang tao sama sa atong dagway. Sa ubang version, sama sa atong larawan. No, makaingon ta nga kung sayop o dautan ng paghimog larawan, so makaingon dayta nga ang Dios mo'y unang ni supak o wala mo subay sa iyang pagdili og larawan, kay sa paghimo niya sa tao giingon diha nga siya mo'y unang mihimo og larawan, mihimo ug una og dagway. Nasa Genesis 1:26. Hinoon moingon ta nga katong dagwaya o larawan sa man to kabuhi, bodi pasabot dili man to statwa, kay ang tao mao man na larawan sa Dios. Gihimo ang tao, no, nga larawan sa Dios, buhi dili ribuldo. Pero wala biya na ni diretso yung buhi, di ba? Sa wala pa huypi sa gininhawa ang maong statwa, no? Wala pa huypi sa Ginoo sa ginhawa, no? Wala pa niya
huypi sa gininhawa no mga igsuon ang maong estatwa purely gid mulihok sa to paway kinabuhi. Diha na milihok sa diyang gihuypan na sa ginhawa sa kinabuhi. So makaingon gyapon ta nga ang Dios mo'y unang mihimo og larawan. Pinyalain pa kung basahon nato diri sa Biblia no ang example no diri sa Exodo Kapitulo 35, ato ni siyang basahon, nga ang Dios mao'y naghatag kaalam sa tao sa paghimo og bisan unsa, no? Lakip na sa pagkulit og larawan. Munang makaingon ta nga kung dautan ng paghimo og larawan, ngano man nga kining kaalama, kini bang mantigo ka, kining hiyasa, o kung sa may itawag nato niini, kining kahibalo, o abilidad sa paghimo og larawan, gikan man diay sa Dios, dili man diay ni gikan sa demonyo. Yang anong dautan man kung maghimo tag ribulto, maghimo tag imahin, no mga igsoon. O basahon nato ang Biblia. No, actually no wala gyud idili ang larawan kung ang atong tumong sa paghimog larawan insakto. Kay ang pagdili sa Dios diri sa Biblia, nagdili siya kung ang atong tumong sa paghimo dili mao unsa to pa supak sa iyang sugo. Sa Exodo Kapitulo 20 versikulo 3, diklaro man sa Dios unsa ang iyang buot ipasabot niya ng pagdili niya sa larawan. No? Sa versikulo 4 ug 5 sa Exodo 20, sa wala pa gyud na niya hisguti, no? Kanang Exodo Kapitulo 20 versikulo 4 ug 5, sa wala pa niya hisguti ng pagdili og larawan o kanang ang pagdili niya sa pagyukbo, gaingon na siya daan, gipasiunhanan niya daan sa versikulo 3 nga ayaw kamo pagbato og laing Dios gawas kanako. Nga buot ipasabot no nga kung atong hunahunahon nga ang Dios ribulto o ang Dios larawan nas sayop na taana no kay ang Dios dili man na binuhat og kamot og tao, wala man nay sinugdanan ni katapusan sumala sa Salmo 90 bersikulo 1 ngadto sa 2. So kung moingon ta nga kanang ribulto mao na ang Dios o kung maghimo tag imahin isipon nato nga mao na Dios, mao na gidili niya kay pagbato naman naglaing Dios. Sa ato pa naara di ay ni sa atong tumong o sa atong paggamit. Kung maghimo ta og larawan bisan unsa nga ilho nato nga mao na Dios, mao na iyang gidili. Pero kung maghimo kag larawan dili lang nimo isipon o ilhon nga Dios, wala na idili sa Ginoo, no? Okay, no mga igsoon. Asa man ang prueba, no? Nga wala gyud idili ng baghimog larawan kay gani kanang kanang kahibalo kanang abilidad sa paghimo og larawan gikan man sa Dios, dili man gikan sa yawa, di man gikan sa demonyo, no? Asa na mabasa? Mabasa nato na sa Exodo Kapitulo 35 bersikulo 30 ngadto sa 35 ato ni basahon. Miingon si Moises sa mga Israelita. By the way, ato sang usbon kay basig na wala ka pa sa pag-take note, no? Exodo Kapitulo 35 bersikulo 30 ngadto sa 35. Miingon si Moises sa mga Israelita, gipili sa Ginoo si Bezalel anak ni Uri nga anak ni Hur sa banay ni Huda. Gihatagan siya sa Dios og kaalam sa pagbuhat sa tanang matang sa buhat sa pagpatahom, sa paghimo og mga maanindot nga mga plano, og paghimo niini ginamit ang bulawan
plata o tumbaga, paghimog mga alahas, pagkulit og kahoy, ug ganang matang sa buhat sa pagpatahom. Si Bezalel og si Oholiab, ang anak ni Ahisamak, sa bana ni Dan, ginatagan sa Ginoo og katakos sa pagtudlo sa uban sa ilang buluhaton. Gihatagan sila niya og igong katakos sa paghimo sa tanang matang sa buhat nga himuon, sa magkukulit, magdidibuho, magkahabol sa pinong lino, sa asul, sa dagtong pula, sa pula nga dilana, ug sa uban pang panapton. Makahimo sila sa tanang matang sa buhat ug batid mo dibuho. So mga igsoon, niining mga tudlinga sa Biblia, no, ang Exodo kapitulo 35 bersikulo 30 ngadto 35, tin-aw kayo nga kana diyang kaalam o kanang kahibalo, kanang abilidad sa paghimo og larawan, paghimo og bisan unsa, lakip na ang pagkulit o pagdibuho, kana diyang abilidada o kanang kaalama, gikan din na sa Dios, dili din na gikan sa demonyo. So muna makaingon ta nga dili daw ta ng paghimog larawan bisan unsa. Gadili lang ang Dios sa larawan kung ang atong tumong sa paghimo ani sayop. So depende ra din sa tumong nimo. Dili gyud ingon nga gidili gyud ang larawan. So mao ra pud ni sa ato bang kining kanabang pag-ila sa kwarta, kanang atong ipalit og pagkaon. Kanang kwarta dili man dautan kung gamiton sa insakto, pero kung ipakadyus na ang kwarta, amo na ni dautan o dili gina nato himuon, di ba? Kay dili man gyud pwede nga ipakadyus nato ang kwarta. Pero kung gamito na to ang kwarta sa insakto, wala na idili sa Ginoo. Gani makatabang pa na to diya sa pagpalit o makaon o ipanghatag na to, parang ang uban na to mga igsuon, doon na po sila ipalit kung sila na nagkalisod nga nagkinahanglan sa atong financial nga suporta, no? Ngadto kanila. So ingon ana pod ang mahitungod sa larawan nga actually wala gyud idili sa Dios ang larawan basta sakto ang atong paggamit o ang atong tumong sa paghimo ani. Ang dautan lang kung himuon atong Dios. So mo na pagtulon ang Katoliko. So kanang sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 4 ug 5, ang buot ipasabot ana nga gadili ang Dios sa paghimo og larawan og pagyukbo kung atong himuon ng butanga ingon nga Dios ug ludha na to, yukbuan na to na ingon nga Dios. Pero kung maghimo kag larawan, sakto ang imong tumong sa paghimo ana, dili lang ipaka Dios, wala na idili sa Ginoo ng mga igsoon. Kung katong sa Numeros kapitulo 21, Numeros kapitulo 21 bersikulo 4 ngadto sa 9, di ba? Si Moises pahimog larawan sa bitin nga tumbaga, no? Kana no, dili gani kay larawan sa kabalaan o sa kaanghel, kundi larawan gyud sa kabitin. So kana prueba na nga ang Dios wala biya gyud na magdili sa larawan basta sakto lang ang atong tumong sa paghimo niini o sa paggamit niini. Unya ang Katoliko, kung atong sayro ng pagtulon ang Katoliko, unsa ang iyang tratamento sa larawan, so kung nagbasa tag mga librong Katoliko, na di gitang kabasa, nga ang Katoliko, gatudlo, nga kanang larawan Diyos. So wala makasupak ang Katoliko sa balaod sa Diyos, mahitungod sa pagdili niya sa larawan. Kaya wala man magtudlo ang Katoliko nga kanang larawan o mga rebultos, mga santos, giisip na, gitudluan ang mga Katoliko nga gipanghimo ng mga larawan na para himuong Dios.
Okay, ang pamatuod na to ana nga ang Katoliko kung maghimo og larawan sukwahi o lahi gyud ikumpara sa mga pagano nga gisaway sa Dios sa ilang paghimo og mga rebulto o mga imahen. Kung ang Katoliko maghimo og larawan, dili kini isipon nga Dios. Okay, ibalo gud ang Katoliko nga supak go na idolatry go nang maghimo kag larawan nga ilhon nimo nga mao na Dios kanang rebulto. No? Ang Katoliko wa gi pagtulunan nga kanang rebulto Dios. Ang lig-on kayong prueba na to ana, ang dako kayong pamatuod na to ana, kay ang Dios sa Katoliko wala na magsentro sa larawan, kundi sa Santissima Trinidad, no? Usa ka Dios nga naa sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Kanang doktrina sa Katoliko nga ang Dios anaa sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, mao nay klaro kaayong pagpamatuod nga ang Dios sa Katoliko dili ginang mga larawan. Kay kung ang mga larawan sa Katoliko gitudlo pa na nga mga Dios pod, so dili unta Trinidad ang Dios sa Katoliko. No? Kay daghan man, no? Kung maingon ta nga ang larawan sa mga santos sama sa larawan ni San Vicente, larawan ni Santa Maria, larawan ni San Lorenzo, rebulto ni Pedro Calungsod, o uban pang mga santos, no? Si San Antonio de Padua, San Vicente Ferrer, kung ang ilang mga larawan gituuan pa nato o gitudlo pa sa mga pari nga mga Dios na. So ang ato untang Dios dili Trinidad, dili lang Amahan, Anak ug Espiritu Santo, apil lang San Vicente, larawan ni San Vicente, larawan ni San Antonio, larawan ni Santa Maria, no? Larawan sa mga keruben o mga anghel, no? Giapil unta na, dili unta Trinidad ang Dios sa Katoliko. Usa ka Dios ka na as tulo ka persona. So the fact nga ang pagtulunan sa Katoliko mahitungod sa Dios nga usara nga naa sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo, mao nay dako kayong kalig-una nato nga wala gyud manudlo ang Katoliko nga kanang mga larawan Dios. No, lahi man ang larawan lang, no, ang atong pag-ila, lahi pod ang Dios. Unya, kung bubasa kas Biblia, maklaro gid ris Biblia nga ang mga tao nga gisaway o gikasuk-an sa Dios nga giisip nga sad-an kung maghisgot og mga rebulto o larawan, maklaro gyud nga ang ilag yung pag-ila sa larawan Dios. Sa ato pa, lahi ikumpara sa Katoliko. Dili nato mapakasama o dili nato maparehas ang Katoliko sa mga pagano o sa mga tao nga wala kahimot sa Dios kung maghiskot og mga rebulto kon mga larawan. Okay, ani ang prueba ng mga igsoon, no, nga lahi ang Katoliko, lahi pod ang mga tao o mga pagano, no, sa ilang pag-ila sa larawan. Ani basahon ko sa Nehemias 9:18, no? Giingon diri, Nehemias 9:18. Nagbuhat sila Diyos nga baka, ug miingon nga kadto mao ang Dios nga nagkuha kanila sa Ehipto. No? No, klaro kayo, no? Giingon diri, naghimo sila Diyos. O, no? Diyos nga baka. O, ribulto o larawan sa baka. Giisip nilang Diyos, no? Giingon diri, klaro kayo, ug miingon nga kadto mao ang Dios nga nagkuha kanila sa Ehipto. So, kung ikumpara nato ni sa pagtuong Katoliko, dili ingon ani. Kaya ang Katoliko wa man magtudlo nga kanang larawan Dios, di ba? Kay kun ang larawan God isipon nato ng Dios, mahimo naman go ng Dios. Kay naa sa 1 Corinto 8:4 o sa 6 ba na, no? 1 Corinto 8:4, kung dili man gina sa 4, sa 6. Pero sure ko nga nasa 1 Corinto 8. Na diha define o
gihatag ang kahulugan o unsay bot pasabot anang Dios nga kanang Dios bisan unsa kuno nga butang nga gituhuan nimo nga mauna unya dili tinuod. Mauna nga ambot ipasabot gituhuan nimo ng Dios unya dili tinuod Dios mao na Dios. So kung wala lang nimo tuuhi nga Dios na kay dili man gyud na Dios ng larawan, so dili na siya Dios. Sama ra nas maingon ka nga doktor. Nganong mingon mong kag doktor kay dili tinuod doktor. Nganong mingon pug ka nga so po na dia balay kay dili tinuod balay. O, di ba ning kag laruan kay dili tinuod dulaan lang. Ingon na ang Diyos pod bisan unsa nga gituhuan nimong Dios na nya dili tinuod Dios, so Diyos ang labas. Nakaron kung moingon ta ang larawan sa mga Katoliko Diyos sa ato pa gitudlo di ay sa mga pare o gitudlo di ay sa Katoliko nga kanang larawan sa mga santos Diyos mao nang aron makwalify nga Diyos nya kay wala man na itudlo sa Katoliko nga kanang larawan sa mga santos Diyos, so dili na Diyos kay dili man tanang larawan Diyos. Kay kung moingon ta nga basta larawan gani Diyos na dayon ay goy pagkadaghang maigo nato o maigo man siguro tatanan kay instruction na bas Biblia tanang Diyos gubon lumpagon na nas Biblia di ba? Tanang Diyos gubon lumpagon na nas Biblia na probably gyud o klaro kay na sa Old Covenant, no, sa Old Testament klaro kay nang instructions Ginoo nga ang mga Diyos gubon lumpagon, no, kung ingon ta nga tanang larawan Diyos lumpagon na to tanan, no, hasta na mga picture ya, mga album nato di ta magbutag picture ya dayon dili ta magbutang og rebulto o monumento ni Rizal sa atong plaza, no, kay kung Diyos tanang rebulto na murag nakasala siguro tanan hasta ng mga dili Katoliko nga way larawan ngano man kay nganong wala man na nila guba, no, gunuba ng monumento ni Rizal Plaza. Gani ang atong mga igsuon Iglesia ni Cristo na apo na sila rebulto ni igsuon Felix Manalo na sa central office nila. Then sa ilang mga magazine ay mga larawan o mga picture. Ang mga saksi ni Uba, no, daghang kay mga larawan po na ilang mga libro, no, na mga illustration dia, no, nga kung atong moingon ka nga Biblia ra gyud mao gyud tuhuan basihanan na murag wala gyud nakatuma nato, di ba, no, kay sa Biblia wa man giingon nga ay paghimo mo mga kuan, mga album o ana diha mga pictures wala man gyud po ingon ana. Pero naay mga babasa sa Biblia po noon nga maghimog yung larawan, di ba? Itong atong gihisgutan ganina, gani, daghan pa kay mga sitas Biblia diri, no? Siguro, ang uban, unya na lang siguro sunod Domingo na to pang hisgutan na, kay daghan kay na. Ang ato sang i-prioritize siguro, kining mahitungod sinulog, no? Kay nagsaulog man ta sa sinulog karon. Pero sa dili pa dai tuod na, gusto sa po na akong basahon ninyo kining Isaias 44:17. Bali pun-an na to og bersikulo tong atong giingon kaganina nga ang Katoliko lahi ikumpara sa mga pagano kung maghisgot og larawan o rebulto. Kay ang pagano o mga tao nga wala kahimot sa Dios, ang ilang pagtuo sa rebulto o larawan Dios gyud. Pero sa Katoliko dili, no? Way pagtulunan ang Katoliko nga kanang larawan Dios. So dili na siya Dios. Sa ato pa butang-butang ra di ay ang gihimo sa uban o sa daghanan nato mga igsuon nga hangtod karon padayon ng ilang pagpangatake sa pagtuong Katoliko, no? Sama aning mahitungos larawan nga kana kunong larawan sa mga Katoliko Dios kuno na sumao na ang gidili. Doon na bitaw ko ipangutana ana nga dili Katoliko.
Ako siyang giingnan ko, Brad. Bali po ng akusasyon na. Mangutana ko na ganimo. Naabay tekstos Biblia? Ang kanang mga larawan sa mga Katoliko, Diyos na, ng larawan ni San Vicente, larawan ni Santa Maria, larawan ni San Antonio, tanan-tanan nga mga larawan sa Katoliko, naabay mabasa di sa Biblia nga giingon Diyos na. Wala gid siya tekstong nahatag nako. Ako hinon giingnan ako siya nga ang Diyos Brad kung maana ka sa Biblia na dihay mga example, larawan ni Baal, Mercure, Diana, Astaroth, Simos, unsa pa na diha. Pero nung ka makabasa kag tekstos Biblia nga kanang mga larawan sa mga Katoliko o bisag kasamahan lang larawan sa mga santos, no? Didili na. Wa gyud ay mabasa nya nganong mo ingon man mo nga kanang larawan sa mga Katoliko Diyos. Ingon siya nga basta kay larawan Diyos gyud. Iko na samot. Ingon ko nga may ikaglat tanang larawan Diyos. Gibasahan ako siya og Ezekiel 41, no? Ako ning basahon diay. Giingon diri sa Ezekiel 41:17 ngadto 20. Ang bungbong sa templo didto sa sulod gikan sa salog hangtod ibabaw sa pultahan gikulitan og mga larawan sa mga palmera sa mga kiruben. Ang hulagway sa palmera og sa mga kiruben nagulhos-ulhos. Matag kiruben may duha ka nawong. May nawong sa tao nga nagatubang sa palmera sa usa ka kilid. Ug ang nawong sa usa ka leon na pagali leon, no? Dito sa Números 21:4-9 si Moises gipahimo niya larawan sa bitin. Diri sa Ezekiel 41 giklaro gyud nga ang templo napagidagway sa leon. Yan ingon diri nagatubang sa palmera sa laing kilid. Gikulit kini sa tibuok palibot sa templo, no? So mao na naay nawong sa tao, no? Klaro kayo. So mao na nga wala biya na idili ng larawan basta sakto lang ang paggamit, no? No, ay lang yung kalimtin ninyo kanang kanunay na itong ibalik-balik nga example kanang kwarta. Dili man daw ta ng kwarta basta sa insakto gamiton. Pero kung ipagka-Diyos na ang kwarta, dili na mao. Ingon na rapod ang pagtulunan sa Katoliko mahitungod sa larawan. Gidili ang larawan basta ipagka-Diyos. Kung dili lang ipagka-Diyos, wala na idili. Dili sa Biblia. Nihinumbong dahi ko nga, doon na dahi ko'y amigo nga, dili Katoliko ni ingon siya nga, Brad, nganong gikutlo man nimo ng Ezekiel 41:17-20 nga pananawon man na, dili man siya kanang kuan. Dili man siya literal diha nga tinuod yun ng hitabo nga sa templo sa Dios na larawan. Ako siyang giingnan. Sa pananawon, granting nga pananawon na, no? Kinaaman yung mga pananaw diri sa Biblia. Pero kana tin-aw na nga sa pananawon pa lang gani wala na idili ang larawan. No kana ba, no? So mao na nga sa templo guna sa Dios. So kung gidili gyud ang larawan, nganong ingon ana mabud ang pananawon unsa ang templo sa Dios? So kung pananawon nga langit nun, so kung gidili gyud ang larawan ya sulod simbahan o templo, so wala unta. Sa pananawon diri wala unta isguti ng dagway sa leon, ng nawong sa tao, kanang kiruben, wala unta isguti, no? Kay mo man kana insakto. Pero ako siyang giingnan. So kung granting nga pananawon na na may mga tekstos Biblia nga giklaro gyud nga di gyud pananawon litra por litra gyud nga ang Dios nagpahimog larawan, no? Unsa man dito kato daing sa Números kapitulo 21:4-9 nga gisugo si Moises paghimog larawan sa bitin unya pananawon dito. O kato klaro man gyud to nga tinuod gyud nga hitabo des Biblia nga si Moises gihisugo sa Ginoo sa pagpahimo og larawan sa bitin nga tumbaga. Di naman gina. So ako siyang giingnan, Brad. Gisulayan lang siguro nimo og lusot ba, no? Gusto ka mo lusot
naging ang tawag og palusot lang siguro na nimo, gusto ka mo lusot sa argumentos Katoliko nga wa gyud na idili ng larawan basta sakto lang ang paggamit. Okay, kining Ezekiel 41:17 ngadto sa 20, kung atong dawaton nga panan-awon ni panan-awon nya langit nun man nga panan-awon, ang gihulagway gud diri sa panan-awon ang templo nya naa may larawan. Yang mutakbo nga mao man gid ni, no? Ang templo kinaa may kirubin. Basahon nato ang ubang mga sita sa Biblia, no? Sama sa 2 Kronikas kapitulo 3 bersikulo 7 ug 10. 1 Hari 6:23 ngadto 29, no? Isulat ninyo ni mga igsoon parang naamoy kudigo. Unang Hari 6:23 ngadto 29. Ikaduhang Kronikas 3:7 ug 10. So sa templo sa Dios klaro gyud na gilarawan si kirubin, sa man ang kirubin dagway sa anghel na naumas tao na pod ng anghel, no, mga igsoon. So kanang mga sita sa di na gyud na pananahon. So kung pananahon man ning sa Ezekiel 41:17-20, pero naa ni siya aktual gyud nga ingnon talang katumanan nga mao gini ang paghulagway sa tinuod nga templo sa Dios. Ako ra guning basahon ining 2 Kronikas kapitulo 3 bersikulo 7 ug 10. Gihalupan niya ang tibuok templo ug bulawan ang mga sagunting, mga bakanan, mga bungbong ug mga pultahan niini ug gidibuhuan niya mga kiruben. Oh, ang mga bungbong naubuhan na kadiya sa katedral diri sa Dipolog, na mga kiruben diya sa kilid, di ba? Pagsulod pa lang nimo na kay makitang larawan sa anghel, di ba? Sa man ang kiruben, di ba, anghel? Oh. Na mga igsoon, 2 Kronikas 3:7 ug 10. Bungbong templo na larawan sa mga kiruben. So, dili lang di ay ni kay pananahon lang. Kaya naamang yun ni aktual gyud nga ehemplo o example, letra por letra gyud nga ang templo sa Dios na gyud larawan. Lagi sa ako na laging giingon ninyo, wala lagi idili ng larawan basta sakto lang ang paggagamit. Okay, ako raw niyang bat-baton dire, no? Kung dili manggali karon, sa sunod na lang siguro po Domingo, ang mga hinungdan unsag yung kaayo mga nagkadaiyang katuyuan sumala sa pagtuong Katoliko sa paghimo og mga rebulto sa mga tinuod nga sa Tagalog pa dahilan o tumong, no, sa Bisaya sa mga tumong sa Katoliko nganong maghimo og mga larawan sa mga santos. Oh, ato lang iklaro ninyo daan, ayaw magtuoan ang gipakatap sa mga igsuon natong nahimulag nga dili mga Katoliko nga ilang gipakatap nga gituyo na sa mga Katoliko maghimo sila mga daghan kay larawan kay ilang dugangan ang Dios nga usah. Oh, ilang padaghanon ng Dios. Mabura ba og ipalutaw nila ba nga ang Katoliko nanudlo og polytheism? Sa manang polytheism, a belief of more than one God. Oh, ilag yung ipalutaw ba, ilag yung butang-butangan ang Katoliko o kanang butang-butang nga aron ang mga taong maminaw nila o dili kahibalos tubag, pag makatuo pod. Kabagay mo, naman day komentarista dari sa Dipolog nga ako madunggan sige. Niuyon po siya aning panultihuna. Nga kana galing bakak balik-balikon, niya dili walay mo tubag, walay makatubag, walay mo sulti nga kana siya bakak na. Oh, pasagdan lang ng bakak ba nga mukatap sa katilingban, mukatap sa mga karadyuhan, nya wagi mo tubag, wagi mo sumpo. Magtuo man ng kadaghanan din anang maminaw nga tinuod siguro na. Oh, na to tinuod mo yun na, nga naman. Kay pagkadaghana ra barong mga Katoliko nga namiya, nga ngilang pagtuos larawan Dios. O bitong ilang gibiyaan? Kay Katoliko nanudlo kuno ana nga wa may pagtulon ang Katoliko nga nanudlo nga Dios na. No, mga igsoon? So, kanang mga Katoliko nga namiya kay nituo sila sa gitudlo sa mga pastor ministro sa ubang tinuhuan nga ala biya mos Katoliko kay nanudlo ng mga
pare diha nga kanang larawan Dios. Natuo sila ana. Di man na tinuod. So muna nga una kamong naminaw karon mga Katoliko, taabang putawon mo pahibaloy, taabang putawon mo og depensa sa atong pagtuo nga ingno nato sila nga ay mugtuo ana di na tinuod. Pakgang na to na ilang gihimo. Kaya kung kanunay na sila nga di na tubagon, daghang kay mutuo po nila. Di ba? No mga igsoon? O napadiri sa 1 Hari sa 6:23 nga 29 din lang nako ginibasahon kay basahon di nagyud ko mahisgot aning Santo Niño. Kay gamay lang kining mahitungod sa pagluhod. Kining pagluhod pod kay moingon man sila nga giludhan man na ninyo veritas tang larawan. So gipaka-Dios na ninyo. Ato pong pasiunang balik-balik na tubag ana nga dili biya tanang pagluhod pagpaka-Dios. Kanunay na gina ko nang gibalik-balik diri sa kahanginan kana ding bata nga aksidente nga nagdula sa ilang balay, sa ilang sala. Yang mga ginikanan tuwas trabaho wala diha. Dayon nasangkilan sa bata sa iyang pagdula-dula ang usa sa ilang mga decoration sama sa figurines. Sangkilan niya nabuak. Din ang bata na may buot-buot. No? Yang una-una napatay bunalan jud ko ni nanay ug tatay ani inig uli kay nabuak na ko ng figurine. Sa kay akong himuon parang di ko kasukan, di ko bunalan. Amo niya akong himuon pag uli ni nanay ug tatay magpakiluoy ko. Luhod-luhod kus pakiluoy nga aron dili lang gyud ko unta bunalan kasukan. Ngayo kog pasaylo. Amo na ginauna sa bata og tuod man pag uli siyang mga ginikanan, amo gyud iyang gihimo luhod-luhod siya pakiluoy. Nakaron kay ang bata nagluhod-luhod man siyang ginikanan pagpakiluoy nga unta di siya bunalan siyang nanay ug tatay buot bay pasabot nga nagtuo ang bata nga ang iyang nanay ug tatay Dios. Dili oy. Kana palang common sense nga example na to. No, klaro kay na nga dili tanang pagluhod pagpaka-Dios. No, ako lamang pasidan-andaan no? Kaya itong wapag yung kahibalo nga naay pagluhod nga buti pasabot pagtahod lang o kanang veneration. Mao na wala mahibaw isa uban na gitudlo sa mga pastor, ministro nga maingon sila basta luhod pagpaka-Dios na dayon. No, dili na mao, no? Ako lamang pasiunhandaan, no? Kay sa Biblia, pagkadaghan kayong sitas diri sa Biblia, nga naagi mga pagluhod, gani kanang pulong simba pagali, dili tanang pagsimba pagpaka-Dios. Na pagsimba nga pagtahod lang gyud ang buot pasabot. No? So mao na nga paminaw mo niya tong tulumanon kay atong pagkadaghan kayong sitas diri yo. Niya mga wa na gay kabot 15 minutos lang tong tulumanon, mga 10 minutos na lang. Niya wa pa ko kahisgot og sinulog. Importante man gud puning background mahitungod sa larawan. Sige, ato maghisgot na lang tag kuan. Biyahan sana natong kana gyud mga specific verses Biblia mahitungod sa larawan ato sa Santo Niño. Kaya di na ba nato ni maisgutan? Kung maisgutan man, mga tipik na lang siguro. Basta ang full-blown o detalye ginatos larawan at ang ninyo sa sunod Domingo kana kung itugot gapos Ginoo nga mapadayon niya atong tulumanon. Okay, isgutan na to ni gamay ning may tungod sa Santo Niño kay juta na lang ang atong oras. Moingon sila nga, Brad, kanang Santo Niño dili man na mabasa sa Biblia. Well, depende sa hubad sa Biblia, no? Kanang pulong Santo Niño dili na mabasa sa Biblia kung ang atong Biblia Bisaya o in English. Kay kinatsila manggol ng Santo Niño. Sa Bibliang kinatsila, mabasa ng Santo Niño. Kung sa maribot pasabot anang Santo Niño sa Tagalog, Balaang Bata o sa atong pinulungan, Balaang Bata. Mabasa ba na sa Biblia? Kanang Balaang Bata, mabasa. Ug kinsa na diri gisgutan na sa Lucas 1:35 mao na ang pagkabata ni Kristo. Okay kana agong sinulog ang atong gi sa ulog diha ang pagkabata ni Kristo atong gihandom.
Narabay uban mi nganong handumo man ang pagkabata ni Kristo. Namang goy tekstos Biblia nga si Kristo mao sa gihapon karon, kagahapon karon og sumaabot, so walay pagkausab. Subot pasabot kung hisgutan nato ang iyang pagkabata, sama ra nga hisgutan nato ang iyang pagkadako na o sa iyang pagkasya karon, no? Ngano man, bisan asa sa parte sa iyang kinabuhi, siya gyud na, no? Mao na nga kitang mga Katoliko God, ang atong paghinumdum ni Kristo dili lang kay atong gihinumduman o gisaulog ang iyang pagkadako na. Ato usab isaulog ang iyang pagkabata, di ba? Paras gud anang mag-birthday ta, atong manggihandom ang atong pagkatao, ato pa sa atong pagkahimugso. No, ingon ana, atong gihandom ang pagkahimugso. Kini pod kining atong Santo Niño pod na magpiesta ta, atong gihandom ang pagkabata ni Kristo. Mo na ang iyang pagkabalaang bata. Ya wala man na idilis Biblia. No, miingon sila nga pagano na brad, siya pagano. Nagtuutan ni Kristo pagano di ay. Mo pagano siguro kung dili si Kristo mo atong isaulog. Pananglit, kung atong isaulog karon, kung ang gisaulog sa sugbo katong si Baal o Mercure, Astaroth, kana noon pagano na nga buhat. Pero kanang sinulog dili na pagano kay ang gihulagway diyan ng larawan ni Senior Santo Niño ang pagkabata na ni Kristo. Dili na si Baal, dili na si Mercure, dili na si Tamos, kundili ang gihandom dia sinulog ang atong Ginoong Hesukristo sa iyang pagkabata. Nabagoy mabasa sa Biblia nga dautan kung handomon ng pagkabata ni Kristo? Wala oy. Kaya basahon ko nga mabasa ng balaang bata sa Biblia, no? Lucas 1:35 kay mo may hubad anang Santo Niño. Santo Niño buti pasabot anak balaang bata, no? Lucas 1:35 ang anghel Gabriel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ng gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaang bata. Oh, mo man ni Santo Niño tawgon nga anak sa Dios. Kay espesyal ani anak sa Dios, espesyal kayo paingo balaan nga bata. Mo na Santo Niño. Nabito tiningon ako nga lahi man na inyong balaang bata o Santo Niño Veritas, dili man na si Kristo, ribulto man na. Di man to supak ana. Lahi ng ribulto, lahi po tong gilarawanan. Para sa na nimo diha na kay picture, lahi na imong picture, lahi po nang ikaw gyud mismo. Inanarago na. O kanang Santo Niño nga ribulto, iyan ang ribulto, iyan ang imahen. Lahi gitong balaang bata sa una human na to, nakita. O moingon ta nga dautan na, sa to pa dautan pud na to mga picture. O dili lang ta pa picture, dili lang to himuan si Rizal og ribulto, monumento das plaza. O kung dautan pa na. O mao na nga ang pagka balaang bata ni Kristo sa una atong gibuhatan og kana bang unsa man na siya kanang souvenir o di po na souvenir murag di kaayo pagtahod nga termino o kana bang murag unsa man na pahinumdom sa may term na to gamito na kanang nga na kanang para makahinumdom ta sa iyang pagkabata gibuhatan na to visible sign o kanang visual aid, no? Ang visual aid nato sa pagkabata ni Kristo mao nang Santo Niño. Miya dautan din ng visual aid. O nganong mga maestra lagi nato pagkadaghang visual aid sa eskwelahan. Gawas kong ipakadyos ng ribulto nga Santo Niño. Kana mo'y dautan pero wa may pagtulungan ng Katoliko nga kanang ribulto ni sa pagkabata ni Kristo nga mao ni Dios. Kay lahi biya itong gilarawanan o kanang larawan. Mauna mga igsoon. Yamingon sila nga sa una mga apostol wala pa maingon ana. Tinuod na kay ang Christianity God ga-develop, ga-uswag. Dili man nato parehason ang Christianity sa una og karon kay nilambo naman ang simbahan. Kay kung ingon jud ka nga ang iglesia parehason og unsa to sa una, mao ra gihapon karon na wa gi relihiyon Kristiyano ron nakasunod. Kay tagaan mo na kong sample. Kung awaton yun og sa una kato simple, wala sila rosaryo, wala sila sa panang mga pista-pista diyang daghan. Kung awaton yun og unsa ra gyud to sa una og karon way relihiyon nakasunod nga naman be.
maningil ko anang pagtulunan na subanbe nga kung unsa to sa una ingon ato ra gyud mangutana kuno ko sa mga iglesia ni Kristo. Naabas Biblia gihimo ba sa mga apostol nang magsaulog og anniversary matag July 27? Naabas Biblia nga ang mga apostoles nagwalay sa radyo Dias TV? Oh? Naabas Biblia nga ang ministro o pastor magsuot og Amerikana? Wala. Naabas Biblia nga maghimog magasin, pasugo magasin? Naabas Biblia nang daghanan gayo gisugo ng mga saksi ni Jehova maghimog mga libro? No, di walay nakatuman na to kung awaton yun sa una tanan. Kaya wala pa may printing press sa una sa maghimog mga libro sa mga apostoles. Oh, mao na nga kung awaton dito sa una walay relihiyon na kasunod pero ang tinuod nga iglesia mag-uswag di na to prayason tanan. O kining atong pagsaulog don sa pagkabata ni Kristo, Senyor Santo ninyo, usa ni siya sa kauswagan, kalambuan. No? Ya, murag 5 minutos na nabilin, narabay message diri murag pangutana siguro niya kula ning basahon. Ato ning ipadayon sunod Domingo pohon. Ay salamat dili. Mga pahibalo ni sa ning network. So kung doon na may mga pangutana, so unya na lang sunod Domingo po, no? Kay wala na, pikin na itong panahon. Napagali din, no? Ubay-ubay pa ning mga bersikulo nga atong giandam para in support anang kanang pagsaulog na to anang sinulog sa Cebu. Oo, nga ato pong giawat-awat gali po diri sa atong dakbayan sa Dipolog na atay debosyon po na. Nya kanang sinulog kuha na siya worship dance sumbot pasabot ana nga atong pagsimba sa Ginoo pinaagig sayaw. Tagaan mo na kuglo na man sa Biblia ang iyang example katong gihimo ni David sa una nasa Old Covenant nga misayaw siya atubangan ni atong sudlanan sa kasabutan. Niya ang pulong sa Dios katong napulo kasugo naa didto. Nisayaw siya atubangan sa pulong sa Ginoo nga naa didto sudlanan sa kasabutan. Ang ato alang ron sayaw gyapon ta atubangan gyapos pulong nga si Kristo nga atong gisentro ang iyang pagkabata. Muni atong analogy. Unay worship dance. Wala kita ikong panahon. Okay, no, mga igsuon, sang litwa naman daigong panahon, no, ang tulumanon ni Veritas nga giuluhan ang ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Maingon na lang ninyo, no, mayong pagsaulog, no, sa atong patron, Senior Santo Niño, nga naka-sentro, no, sa pagkabata sa atong manunubos, si Ginoong Hesukristo. Hangtod sunod Domingo pohon kininyong alagad Shelbert Dondoyano Senior Alos Veritas kauban sa atong mga amigo sa Picas Lawa Caniluro Taxi Lumba sa tanang mga igsuo nato nga niya diri mga kaubanan nato dinhi sa maong radio station. Hangtod sunod Domingo pohon usog naman sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Mga igsuon,
mga higala, mga ginikanan, mga kasama. Ang tulumanon nga giulukan ng kakayag sa pagtuong Katoliko aniya usab sa kahanginan. Of course, dinig yapon no, sa Arimen Dipolog, DXDR 981 AM. Makita og madungog sa website no, sa Arimen Dipolog, ang arimendipolog.weebly.com. Og madungog usab diay no sa FM band no, sa 94.1 no, FM, ang IFM. Mga igsuon, mga ginikanan, mga kasama, kining ubos niyong alagad Shilbert Don Doyano Sr. alias Veritas, maugyapoy magiguban kaninyo sa maong tulumanon. O siguro no, alang niadtong wala pa masayod no, nga kining atong 2014 edition, mibalik ta sa kinibang Bisaya no, nga programa. Kay niadtong miaging tuig no, 1913 ato mang gihimong Tagalog no, ang atong tulumanon no, ang liwanag sa pananampalatayang Katoliko. Og niining 2014 edition atong gibalik ang Cebuano nga programa no, ang kakayag sa pagtuong Katoliko. Pero wala gihapon mawala ang atong pagpangalagad pinagi sa pinulungang Pilipino o sa Tagalog. Kay doon naman po tayo recording no, gihimo sa balay, yang gihimo nato sa Tagalog para po sa atong mga igsuon nga dili ka sabot o Bisaya no. Kay naaman lagi ni hangyo nato nga dili sila ka sabot og Bisaya. Ya, inig-upload nato diya sa internet, i-post nato sa Facebook, di sila kasabot Bisaya, ya mga Tagalog sila. Matong miaging tuig no, 1913 nakahukom ta nga Tagalog ang atong programa. Pero karon ibalik nato ang Bisaya, pero ilain nato ang atong Tagalog no, recorded, gihimulan nato sa balay o atong i-upload diya sa internet para sa atong mga kaigsuonan nga mga Tagalog no. Mao ni atong gugma sa atong pagtuo nga makaalagad gyud ta sa tanan no, mga igsuon. Okay, sa ako nang napahibalo nga niata karon sa mga pinakaunang mga issues may labot na sa pagtuo no, ang mahitungod sa mga imahin kun larawan. Ug niya ang atong format sa tulumanon, mga 20 minutos na tong discuss no sa atong tema. Dayon after o human sa mga 20 minutos pwede na mo makapangutana pinagi sa text no. So alang niya itong wala ka hibalo sa atong cellphone number nga gigamit diri no, akong ipahibalo, ayaw lang mo og text sa linya o sa numero sa istasyon, kay ang atong gigamit diri sa atong tulumanon ang ato lang mobile, ang atong cellphone. Ang tumong og tuyo nato ani para nga kung mag-text mo then maawahin na, wa na tay oras diri sa atong tulumanon, ako ra gihapong mabasa no, bisag asa ko sa balay then ma-save nako. Then atong matubag kung gikinahanglan ang tubag sa musunod natong programa no, sa sunod Domingo o inginana no, mga igsuon, mga higala, mga tinahud nga tigpaminaw. Okay no mga igsuon, by the way no, anako mahisguti lang ni adtong wala makahibalo pa sa atong mobile number no. Ang mobile number no, ni Veritas 0906-335-6161. Atong usbon 0906-335-6161.
Okay no mga igsuon, kining issue lagi mahitungod sa imahen sa ako nang giingon ninyo, usa ni sa mga pinakauna nga hilisgutanan may labot na sa pagtuo. Kay sa akong eksperyensya niini, kining maong issue mao gini common, oh, nga issue may labot na sa pagtuo ug mao ni pinaka-ingnon talang unang hinungdan, no? Sa ako nang giingon ninyo nga nganong gitalikdan o gibiyaan ang tinuoang Katoliko. Kay lagi diha man gus Biblia. Diha man gus Biblia naghisgot man gud ang atong labang makagahom nga gadili siya og mga imahen. No, diha sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 4 dayon mahitungod pod sa pagyukbo o